ang binadayag uno Diyes adlaw nga Domingo o ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia referensya. Din ang mupabarog ni ini mao si Brother Alfredo Moho Jr. known as Stalwart, taga Jinsan, South Cotabato. Ang negative side o kuba nining mga proposisyon mao si Brother Ralph Lo Chavez sa Seventh Adventist Church. So, mao kana ang duha ka proposisyon na atong masaksihan nining takna sa kahaponon dinhi sa Plaza Independencia sa Cebu City. O ang ilang mga roles na mao ang govern sa atong entire proceeding. Dunay siyam ka mga regulasyon na ilang ipirmahan. Din kami kauban sa atong main moderator Pastor Rian Fuentes o dinikining ubos igsoon nga mo serve as assistant na ining moong public debate. Ang amo ragad role maurag yun ang pagpatuman sa regulasyon o ang pagpabilin in order ang tibuok nga proceeding sa debate. Wala kami dapigan, ang among dapigan lang ang pagpatuman sa kung-unsang role. So mga debaters, amo mong gihangyo na always bear in mind nining mga 9 ka mga rules na inyong gipirmahan. Unsa man ang mga regulasyon sa atong debate. Number 1, dunay usa ka minuto nga pangutana o tubagon usab kini sa usa ka minuto. Ang nangutana kinahanglan nga moingon nga tubagan na ang pangutana. Sumonang hands, bisan di mahuman ng 1 minute, basta pagpangutana, tubaga ang pangutana. Dayon ang mutubag, moingon po siya humana ang tubag, sunod nga pangutana para matagaan o kahigayunan nga mo-proceed na siya sa pangutana. Balikon ko, maximum 1 minute ang pangutana, 1 minute usab ang tubag. Ikaduha nga ilang kisabutan nga walay pangutanang tubagon kung ang pangutana gawas sa tema. Meaning kung sa cross-examination na ay pangutana dahil wala kini sa tema, dili obligado mo tubag ang ipangutana. So I hope ang atong mapangutana i-share ang atong live sumala sa rule number 3 na ang pangutana ibase lamang gayud sa subject matter. Unsang subject matter sa unang proposisyon nga ang sugo nga bunyag o ang gituman sa mga apostoles mong bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Holy Spirit. Di na gyud dawaton ang pangutana maitan sa impierno, purgatorio, wala na siya, hindi na siya mosulod sa pangutana. Ikaw pa, no ad hominem, walay mahitabo nga personal nga pagpangatake. Ang mga debaters kinahanglan atakihon lang, gubon lang ang proposisyon, no fallacious argument. Walay mga fallacies nga dapat palutson nining moong natad sa lantugin. Ikalima,
mo-object dayon kung dunay nakita nga violation sa mga role nga atong gisabutan. So, once nga dunay objection, ipahunong sa moderator ang time, dayon i-cater ang inyong objection, o kung hatagan po ang counter objection, then mo rolling dayon ang atong main na moderator, Pastor Ian Fuentes, o kung doon na po ko puno, so kami ang mo-decide during sa mga objection na mahitabo. Ikapito, ang kategorikal na pangutana, yes or no, tubagon gyud nga yes or no, din hatagan og usa ka minuto nga qualifications. Ikawalo nga kasabutan, akseptahon ang tanang mga Bible versions. So diri sa unang tema wala sa referensya, so Bible lang ila. Sa ikaduhang topic na referensya, so akseptahon nato ang mga Bible versions o ang mga referensya. Number 9, no challenge question allowed. Para nindot ang debate, wala challenge question. Humanon yun nato ang one round system, ang oras sa first proposition, 10 minutes constructive speech, 10 minutos na presentasyon, pagpaparok sa proposisyon, sundan og 10 minutes na cross-examination, pagkahuman, ang 5 minutos na summary, muunang negative, then ang last speaker, ang atong affirmative side. So, munang atong regulasyon. So, makaigsuunan, andam na ba mo? Andam na? O andam na atong palakpakan ang una natong proposisyon. Proposisyon number 1, pamatud-an nga ang sugo ni Kristo sa bunyag o ang gituman sa apostoles mao bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So mo nang unang topic. O karon ako nang endorso sa atong main moderator alang sa opisyal na pagsugod pinaagi sa atong opening prayer. Okay, so dili pa ta magsugod, magkabuta. Mahuros mo. Okay, kabuta ang mga namandalay ko ng Diyos, kung anan, buhat sa langit sa iyuta, in Jesus Christ, we come to your throne of grace. Ang ko Ginoo na ikaw maghatag usab kanamo og sa kabutan, dito sa mga ulo nga pag-isgutan karon, ang pagkampok nga spiritual Ginoo, hatred and strong emotions, ang prayer nga punta ikaw magmaya sa Lord na isgutan ang iyong pangalan, kabila sa mga pulong Ginoo ang isgutan karon. O pagkampo ay ikaw maghatag kanamo o sa labutan mo sige Kristo o mapupagampo usab na malikayan namo Ginoo. Labi na gyud ang pinaka-importante na matuman Ginoo ang isugo ang gugma Ginoo sa matag usa. Tanan ang po sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen. Alright, so karon sa pagsugod, atong nabasa ang rules, mga kaigsunan, higala. O karon, akong kamutan na, by the way, akong itulog no, sa atong rules na naaman dito na akong kamutan na ang katong itawag o in sa tema. No? Mga rules na sa tema ang ipamutan na out of topic, really acceptable. Pero akong ihangyo, mga pagdali naman na Twitter ka, obligado mo pagkabag, especially sa inyong i-present. Okay? Sa inyong i-present. Akong pangutan na, before magsugod, inyo bang agrihan katong rules na inyong for the record, inyong ipirmahan. So, for the record, inyo bang agrihan affirmative? Yes. Yes. Okay, negative. Yes. Okay, giagrihan nila. Salamat. Kanya, karon atong paminawon ang unang constructive speech sa affirmative sa tema pamatud-an nga ang sugo ni Kristo sa bunyag o ang gituman sa mga apostoles mao ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo sumala sa Biblia. O Bro Rosby ang atong unang speaker. Mga kaigsunan, 10 minutes para sa atong unang speaker.
Okay, mayong hapon ka na itong tanan. Ngayong hapon. Especially sa itong mga kaigsunan yung mga Katolik Pilipinas ng mga Katoliko o sa mga dili Katoliko nga litambong sa among dialogo sa pagtuo. O sa atong tinahod na moderator, Brother Paul San Pablo Anima, o kang Pastor Rian Fuentes, o sa akong kaatbang karon nga si Brother Danny Cugtas sa iyang pag-negative ini nga isip nga wanis. So maigsoon, di na maglangan, isip nga prematibo nining orasa, ako igsoon mupahayag, sumala sa mong ginasabutan nga tima, nga pamatudaan ko nga ang sugo ni Kristo sa bunyag o katumanan, nga gituman sa mga apostoles, mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Isip nga prematibo nining dahil ko mga igsoon, ako maghatag kaninyo konkreto nga pagpanudlo sumala sa Biblia. Isip ka prematibo ako magabugkag daan mga igsoon sa gitangag nga doktrinang walis sa mga kaatbang Bro Danny Cugtas. So mga igsoon, dito maglangay. Kaya mong papatugan man kini ang subject matter sugo o katumanan. So una mga igsoon, mapahayag ko, dili una sa sugo ang masabtan sa itong kaigsuunan. Unsa man ang sugo ni Kristo, samtang buhi pa si Kristo sa kalibutan na nag-uban siya mga apostoles. Ingon si Kristo, ang lakaw kamatay buong kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. So diya palamdaan mga igsoon, klaro na tataw ng sugo ni Kristo, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Wag din magsugo si Kristo na bunyagi sila sa ako ng ngalan. Wala. Or, tunay apostoles, mga igsoon, mula ni Kristo, nga nagsulti ni Anak. Unya, kaya ang tema, sumala man sa tanang bersyon sa Biblia. Unsa man atong mabasa sa laing bersyon sa Biblia. Matod pa din mga igsoon sa The Message Bible. Biblia ang Protestante. Unsa may giingon? Sa Matthew 28:19, sugo. Go out and train everyone you meet, far and near. In this way, marking them of baptism in the triple name, Father, Son, and Holy Spirit. Ang giingon, triple name, bigger in Jesus' name. Mawala mga igsoon, kung ni Kristo na klaro dataw, nga mismo si Kristo nagsugo yun nga ibunyag, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Klaro, no? Unya, dili na ito mabasa sa laing version sa Biblia. Dili na po sa The Voice Bible. No? Unsa may giingon mga igsoon, kung ni Kristo, sa Matthew 28. Ningon dili mga igsoon, go out and make disciples of all nations, ceremonially wash them through baptism in the name of the Triune God, Father, Son, and Holy Spirit. Sa ito, Triune God ay Bro Danny. Dili ni walis God, Bro Danny. Mauna mga igsoon ko na ni Kristo, na kining akong pagbabalong karon, ligon pa ni sa kahoy magkuno. O tinaw pa ni mga igsoon sa iPhone na kamera nga nagkatubang kanato karon. Kabalo ko mga igsoon ko na ni Kristo, nga kining akong kaatbang karon, no? Ang iyang baruganan sa iyang pagpabungkag mga igsoon, daw sama kini sa lukos mga igsoon, nga grabe kalubog. So mga igsoon ko na ni Kristo, klaro tataw ang ako'y babarong karon. Dili ta sa sugo. Una kaya ang tema sugo man katumanan, dili na ta sa katumanan. Katuna pa'y apostoles nga namunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Tubago na ito na litra po litra sa Biblia. No? Kaya among pamatugan, sumala man sa Biblia. Dili sumala sa world history. Ang among tema sumala sa Biblia. So litra po na muli tagag version sa Biblia na ang ibunyag, Amahan, Anak, o Espiritu Santo, kinsa nagtuman, mga apostoles. Basa, wala kanya mo dali. Kung sa ingon, Paul said, Acts chapter 19, Paul said, Acts chapter 19, Paul said, who, the Jesus of Messiah, who was baptized and filled with the Holy Spirit, after careful preparation, he rebaptized them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kung klaro kay Bro Danny, rebaptize niya yung Bro Danny. Kung sa'yo rebaptize, Father, Son,
and Holy Spirit. So klaro na kayo mga igsoon mula ni Kristo. Acts 19 na lang. Klaro na kayo. Acts 19 na lang. Acts 19 chapter 5. Verse 5. So mga igsoon mula ni Kristo, klaro dataw kayo ipabarog karon. Ang sugo nabasa na ang sugo ni Kristo, Amahan, Anak, o Espiritu Santo, o ang katumanan. He baptized them in the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. So klaro kayo kung tema mga igsoon, no? Kunya, basi ko gamit kay akong kaatbang karon og Buhat 2:38. Kay mao man paborito sa amigo. Ato lang to magundaan para dili naka-eskrima ba. Unsa may ingon? Ato lang to sumala man sa Biblia, among tema dili man sumala sa kabersyon sa Biblia. Ang sa may ingon, ato lang masahundaan na di na niya magamit kailang nabunyagan sila sa ngalan ni Jesus, di na magamit. Kaya ang Buhat 2:38 niya, ang pangalan ni Jesus, authority di ay. Unya ang formula sa bunyag diya dili. In Jesus' name, ang formula diya, Father, Son, and Holy Spirit. Ato pasahon mo dali. Aron yun nga, matagbawan ka sa pagdungog ni mo dali. Kung saan yun? Then Peter said unto them, repent and be baptized. In every one of you, in the name of Jesus Christ, by the authority of that name, paminaw mo na niya, by authority of that name, there is no baptismal formula. Klaro kayo. Kung sa ingon, there is no baptismal formula. Eh wala pa na yung baptismal formula. So may formula sa bunyag. Given in the book of Acts. The only formula was given in the book of Acts. Matthew 28:19. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Klaro nila mo dali. Mauna nga, klaro kayo kung tima, nga pangatundaan ako ang sugo o katumanan, bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Mauna kalagpuwa to sa leotso nga basahon niya sa may malita. Di na magamit. Nga naman, ang kahulugan niya na, ang ngalan ni Jesus niya, authority di ay. Wala kayo mabasa sa Biblia. No? Wala kayo mabasa sa Biblia na tuloy apostoles, nikuha mo sa katao, una ang tao, dinala sa sumpa, gilumsan, una may mga apostoles, I will baptize you in the name of Jesus. Wala ka magkabasa na bro dali. Ang gibuhat sa mga apostoles, rebaptize in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Unang formula na gigamit sa mga apostoles, bro, dali, gugdas. Wala mga igsoon, bastang indutan mga igsoon sa kutima, no? Masayod ko, na kanya akong kaatbang karon, nagdipo-dipo na ni. Unya, nagkasalimuan na ni ang iyong una-una, kung saan niya pagpapunta ng anuman. Ako mang nabasa letra mo letra. Ang sugo, o sa sugo, bunyagi sila sa samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo, o ang katumanan. Nabasa man ako, they baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, bro, dali. O na, bro, dali. Minaw din sa Biblia, bro, dali. No? O na nga, mga igsoong ni Kristo, na ipanultihon sa Latin, nag-ingon, argumentum contra pactum non valid. O yung argumento, dili mo sibo sa nalidad kung kamatuuran, dili ka na balido. Tungod kaya ang iyang panuganan, dili balido. Gamit-gamit kang buwato sa liruto, wali ka kasabot niya na. Ang Biblia nag-ingon, Ikalawang Korinto 1:13, wala kailangang masulat ka ninyo, kundi ang mabasa o masabot. Walang bro dani, basahon yung sabton. No? Gamit kita common sense sa pagbasa ng Biblia bro dani. Ilang puro common, gamit mo sense. Ano naman? Ang sugo sa bunyag o ang katumanan, iklaro, amahan, anak, o Espiritu Santo. Balik ko tulo na niya. Ang sugo sa bunyag, amahan, anak, o Espiritu Santo, kasi ang sugo, si Kristo. Uwi pa si Kristo, kasi ang sugo, mga apostoles. Gituman ba sa apostoles mo lang eh? They baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. So klaro kung tatawro na ni ang akong tima na barog yun ako pinasubay sa Biblia. Wala mga igsoon, salamat kayo sa talang
ilaw, punta, ilaw katbang, mangutana siya, sumala sa among tema. Praise the Lord. Okay, mga to, first constructive speech sa affirmative. O, karoon 10 minutes. Okay, 10 minutes. Duman na to, ang mga rules niya 10 minutes nga cross-examination. And then, doon ay 1 minute nga pagtubag. For my question, 1 minute, nga pagtubag sa 1 minute ang limit na to. So, negative, ready na ka? Okay, sa unang pagkatana, sige, 10 minutes. Start ang oras. Live ka? Tunay ito ay panuntiyon sa natin. Non posmos contra veritate. Sa pro veritate lo is genus veritas libera veritas. Kung sabon, kung sa'y kamaturan di manumpa. Gamit ka buhat 2:38. Gamit ka buhat 2:38. Sa Pedro, Pedro 1 video and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin. Kumutana, sakto sa'yo. Tuma, sa'yo, kayong ibasa, sakto yung ibasa. Ang akong pangutana, inang tubagon, ay nasa rules. Sakto sa'yo. Ito bang bitang mong kategorikal? Yes, sakto yung ibasa, pero sa'yo, hindi mo pagsabot. Iklaro na kita na. Moderator, hindi ko tuway, hindi kinahanan tubag ka o duha. Usa lang ako ipangayo. Sakto sa'yo. Tuma, sakto lang eh. No. Okay, moderator, sakto lang. Wala di pati, sakto Mr. lang. Moderator, I have 1 minute to answer. Action man. So, sunod, bro, i-direct ako. Tama, moderator, ha? Ayaw mo pag-istorya. Kung na kayo Direct question, ayun na. na kayo objection, Yes. okay? Ayaw pag-dito ka sa kanya. Antay mo. Antay mo. Bukas to. Wait sa objection ka rin. Objection, Mr. Moderator. Para i-stop na to. Okay, nilapas yung Balik. Ilan na, ay-sorry lagi. Sige. So, nakakay objection bro, objection mo rin ito. Basta ka siya. Sunod, okay. Kanya, ako sa ingon laan nga, pag-ingon mo ang pangutan na sakto ba na sa iyo? Pagtubag niya sakto, that's categorical objection na na. Yes. Sa itong iyang giingon about sa uban niya, kay naman sa 1 minute, apil na to siya pagtubag. So, wala kayo dapat objection na to. Punta na. Kaya kadayon na to. Direct question bro, dali. Pagtubagon sa nato siya, kaya natubag ka rin. Balik na, mamatala na ka. Kaya tubag na lang yan. Wala ko matubag. Imo, sakaw ka. Yan isa. Wala ka kuman ang iyang paghinit. Wala ko matubag. Huwag ko magpaabot sa doon tubag. Saan na tubag ang kipangayo? Sakto sa'yo. Itubag man yung sakto. Sabi mo di ba iyan? Sakto man. Okay, so kung naay di batihan mo wala, di mo nga ng katungod niya. Ang ato ako nagsunod na sa rules ng pirmahan. Pusag niya, pag naman, kategorical, wala siya na sumpag na rules. Karon magpadayon siya sa may minute. So naa siya mag-minute, ato paminaw. Kaya ato kami para ma-learn na. Gawaso, kategorical, kundok. Ako mga, pwede na kami. Wala sa pranay, matubag sa ko. Yes, categorical niya sa mga sa iyo Sa categorical question, yes or no lang din na. No, yes. Wala sa yes. Wala dapat yan. Yes man. Sakto ba sa iyo? Ang pangutan na sakto sa iyo, tingin sa sakto. Yes, o sakto. Di wala dapat yan. Kaya sakto man. Pag ang pangutan na categorical question man na diyan, yes or no. Nasa rules. Pagod mo, yes or no. Karon, ang pumunta na, kiling buhat 2:38 kay imo man nagikonto. Matubag sa Pedro, experience ako. Ingo sa Pedro, pag inusul ka mo o magpabulihan matagpusan sa ngalan ni Kristo. Pumunta na, sayo, gusto, gusto, wala debate. By the way, no, mga kaninaw or mga debater, bisa kung sa iyang kupaga na basta wala siya yung rules nga na supa, padayon na. Yes. Wala man tayong ingon nga, kung natupag ng sakto, wala debate. Na may rebatal. Kaya na ayaw din eh, isod kayo ni. Isod kayo ni, ayaw na ito ni, kayo dili na pwede. Tara ako side, kanong di ko pa debate. Ditubag naman yan. Di ka di side ko ha. So di ka side, dayon. di ha. Di pangutan lagi, cross examine ako. Ayan, director. Di na ka padayon. Sige. Barawa, ang iyang gigamit ang Acts 38. Ang nangutan ako, gikonto na ko, gikonto na ko ang buhat ko sa Kristesa.
Gikutlo nimo ang buhat 2:38, nagingon ka. Si Pedro namunyag sa ngalan ni Kristo Jesus. Nangutana ko nimo akong gisublit basa sa akong Biblia. Kinang gisulti sa Pedro pag ginusol kamo o pagpabunyag sa ngalan ni Kristo. Categorical question. Sayo, husto. Kasi tupag nimo, husto. Negative side mo. Wala ay debate kay ingon yung magsusunod. Ibali ang buhat ni Kristo. Ang buhat to sa Kristo sa negative side na ako na. Dapat na imong tubag. Dili gusto para magpadayang debate. Gusto ba imong tubag? Mao ni akong barbaran. So wala debate. Surrender na ka, bro. So, punta na ka. Counter objection ko. Nasa itong rule, ang kung yes or no, categorical, kapag kung categorical, amino ka sa 1 minute nga kung tubag. Pero kapag kung magtubag, gusto rin kang punta ka. Ano na? Sabi na, wala na po. So, ingani man. Tubag ka sa ito, para niya ko naman ibate. So, tubag ka 1 minute, ayaw, undang na kayo. Sige, punta na ka. Sige, kayo na. Okay, tubag. Oh, tubag. Tubag ka 1 minute. Tubag. Anong bigog yes? Tungod kay, namuntan sa categorical, gitubag sa yes, sakto, pero sayop imong pagsagot. Kaya ka lang buhat, 2:38, ang sangalan ni Jesus niya, authority ni ay, o ang formula sa bunyag niya, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Di ba? Sabi ito na ito, Rodani, mati ka naming law. Kung saan nag-iwan Rodani? Klaro mo na Rodani, no? 2:38, kung saan nag-iwan? Be baptized in one of you in the name of Jesus Christ. By the authority of that name, there is no baptismal formula. There is no baptismal formula. No? Was given in the book of Acts. The only formula given was given of Christ in Matthew 28:19. Kung saan ang formula naghihatag? Amahan, Anak, Espiritu Santo. Sakto yung pamutan, sayop yung pagsabot. Okay, ito next question. Para maligaw ka. Undang ka. Kung saan ka? Oh. Next question. Pamutan na. Diba niya ito yung negative side? Negative side ko. Sa negative side, kay Paulus mo na Acts 2:38 at barbaran. Objection. Question na sa itong dulo. Kay 1 minute. Close na. Oh. Hindi, pauta na ka, bro. Matthew 28:19. Hindi, pauta na ka, bro. Matthew 28:19. Tapos, Ribatal man na. Ribatan na. Pamutan na ba? Dali question. Acts 2:38. Nakutana ko nimo. Akong gibasa ang buhat ko sa Kristo. Gibasa nito si Pedro. Pag ginusol magkato sa kanya o magpupunyag sa ngalan ni Kristo. Ang akong pangutana kay Ribatal na, ribatal. sakto sa'yo. Ang iyong tubag. Gusto. Sa may panilibati niya kung ito yung tubag. Okay, so hatapan naman niya. Simple ka dibate. Undang na daw. Undang. Udang na. Mana? Saktuman. Oh. Ako rin yung side ko. Oh, so, ako rin ang tumang. Balik ko yung tumang. Order. Udang na. Order norms. Ano sa comment nila? Salamat po. Yan ko man. Wala na. Dapat, dili siya. Ulis o yun. Order. Surrender. Siya di matihan. Mga moderators, as assistant moderator, sakto ang atong main moderator nga dapat atong pagtubag niya, itubag niya imong question. Pero sa atong rules din pag mutubag ta, tagaan 1 minute qualification. So sakto ang pag-moderate pastor at apprentice. So wala pa mahuman ng debate. Kung panalitan mo hunong kakaroon pradali kugtas, kaming duha ka moderator mo declare na wala ka kahuman diining mga debate. Kamong i-declare na duha ka daog sa kaduste. As pag-restrict na ko sa itong moderator, moyor ka ba sa akong desisyon? Na di man siya mo padayon sa pagdebate. Kasi pwede ba nga itong i-declare na wala siya kuman o atong i-declare as moderator na ito naman di ako naman ka. Kapas yung padayon sa pagdebate. Kung saan mo Ang una siya, ang buhat ko ng Kristo. Gusto. Sa mga debatiho na kung gusto mang buhat ko ng Kristo. Ikaw na ingon na gusto nga. Mana. Ikaw
declare. Dapat yung tubag, ayaw dito mag-declare. Para mapalit di ba? Dili ikaw mo declare. Kaya di ikaw mo moderator. Ikaw mo moderator. Kami ang moderator ha. Kami ang moderator. Moderator lang mo. Lagi. Pero Pero kami ang nag-govern sa role. Ayaw mag-declare na ikaw nidaog na nahuman ka. Wala sa imong role as director. Ay supposed to be Karan ka, kung sino yung gusto, pinitinsay ko. Ang ako maruganan iyang giyunan. Hindi ako sa pamilibatian, di ba? Hindi yung sa maruganan. Dapat may explanation. Dapat dino siya hindi na gusto. Para di ba yung debate? Di pa rin batik siya ako negative. Tapos, sa negative side, iyang giyunan ang ako maruganan. Maruganan ko man ang kwarto ng gusto. Marugana. Sa'yo na gusto, isa gusto. Wala yung debate, kayo yung Wala na ako magsagot. Paminaw pa ka, bro. Wala na. Surrender niya? Yes or no? Paminawan pa din mo. Surrender mo? Explanation ba? Ano ako yung tubag? Surrender ka ako. Akong respetuon, mga igsoon. Akong Was mo yung kasburgas, negative side, pili ka. Ginamo, kay ito yung sa kasburganan. Tingnan mo siya, magpunta na, husto sa'yo. Yan siya, husto. Pili ka. Okay. So, nakasabot kami sa second na gunungan kay mga may gusto na ikaw, no? Tama mo lang, ang ato lang, declare lang nga wala si Nihuman. Okay? So, wala naman nasabutan nga disability daw gani. Among nakideclare nga wala Nihuman si Bro Danny Kuntas tungod sa iyang pagsabot sa sagot sa kubak ni Bro Rosman. So, si Undang naman, dili na yung disability na nila. Okay? Niya, among nakideclare nga dili na siya mukadayon. Kanya, since naman tayo ginagawa ng formal, naamaman siya ay 5 minutos na wala na kasi sa mali niya, 5 minutos siya na lang po yung mingon sa pagkakao ko siya pwede kay siya undang naman. So, ano na kayo naman? 5 minutes conclusion ni Ron Speed para humanta. Okay? So, conclusion 5 minutes. Kay may decision naman siyang di na mapadayon. Okay? 5 minutes conclusion ni Ron Speed as affirmative. Sige, go. So, bro, Dani. Undang na si Bro Danny Kuntas. Undang. So, mga igsoon, klaro, tataw Point na. of order. Brad Kuntas. Brad Kuntas, palihog ilon. Respeto ang proceeding sa atong public dialogue. Brad Kuntas, palihog ilon. Kay masugod na si Brad Lusby sa iyang 5 minutos na samari. So, mga igsoon, kula ni Cristo, klaro, tataw ang hitabo ng dialogo karon ni Bradley Kuntas. Ni Atras, Hilagan. Ang yawang na ba sa Santiago 4 City, Sopli, ang yawang, hudagan siya. So, mga igsoon, ano man, hilagan siya, kahatlok siya sa iyang pangutana, di siya kalusot. Pisat pang iyang pangutana, di kalusot na. Ano man, mga igsoon ni Cristo, eh kung tinuol pag-uwi siya nagbarog sa gitanag niyang doktrin ng Juanes, iyan ang barugan, dili siya mudagan. Pero nidagan man. So ilhan na ito mga igsoon, ang yawa kay mudagan. So mga igsoon, klaro, gitubag na kong yes, sakto yung dibasa, pero sayot man ang iyang gitawag na ito. Point of order. Brad Kuntas, palihog ilon. Bradley Kuntas. Wala na kay katungod din o dili mo proceeding sa pagsulti kay undang na ka. Irespeto nato ang 5 minutos go pa na tayo. Pero mo nang undang, napili na rin mo debater. Ato kay padayon ang nilahutay dili mo debate. Kay ang kadaugan kadto man mo lahutay mo daog. 24-13 Kuntas, ang mulahutay, siyang maluwas, ang di kalahutay, impas! Mga mga dali Kuntas, ano kata ha? Isang supak lagi. Yes. Mga nang may igsoon, nagtagaw-taw na lang kung igsoon, ano man, di ba siya kasunod sa pamutahan ng bunyagon? Di kaya, hutay na naman, ipaklaro naman ako, ang sugo, amahan, anak, Espiritu Santo, ang katumanan, amahan, anak, Espiritu Santo. Mga nang ato igsoon sa Bradley Kuntas, hastang yun ang hagbaa, yung dayulugan. Mula siya, kamunggay, na naharos siya doon baluganan,
batidor, wak kali atras, di kamudagan. Managaklaro lang na ako napabalog ang kamaturan. Isa man, kaya akong katwang doon, no? Napayla po ng Katoliko. Pero, dili mo to sa dogma sa simbahang Katoliko sa Trinity. Di ba kayo to sa bunyag at Trinity formula? Ang sabi kayo nun, sa fundamental beliefs of the Catholic dogma, page 5, a baptized person deliberately denies or doubts sa dogma is proper sa court heretics and subject of excommunication. Ang usa ka ng kamiundangan Katoliko, dili mo to dogma magduha-duha o sabi ay kairehis o excommunicate sa Katoliko. Ang utang ka sa pagkanay excommunicate sa Signisibo. Wala ba igsoon pala ni Kristo nga ang awag-atag sa kilang katawa kung hilaw ka nagkatawa ng mga igsoon. Nga naman, ahadpot nidagan man. Wala pa rin tunga sa mga dayrogo, nidagan ka. Wala mga igsoon pala ni Kristo. Sorry to say this, bro, dahil kugtas, ang imong baruganan, wala ka nakabarog. O wala ko nakapungkal sa kubaruganan. Kaya sa lang kapungkal na, atras naman ka, nidagan naman ka. Wala nga, kanang lisono ng mula ni Pagtas, wala nga kalusot. Saan nga kalusot? Isa pagbalik-balikon. Wala mula ni Pagtas, sunod ka rin debate ko mula ni Pagtas, ayaw mo kundang. Kaya maulaw ka sa kadaghanan mo. Daghan kayo ng naglantaw, napasalay, napay mga tao, mudagan ka, mundang ka. No. Hapon rin mo undang, Rodali Pagtas. Kaliwag ko rin hapon ang karbang. Wala nga. Ay sa tagautaw na Rodali Pagtas. Ay sa tagautaw mo Rodali Pagtas. Kaya wala kay, ako ano yung panahon mo Rodali Pagtas. Wala mga iksoon, Rodali Cristo. Anang bersyon sa Biblia, nabasa man ako, mga iksoon. Unya, ang bersyon nga akong nabasa, kaya mo tayo sumala man sa Biblia, napapatunan din ako na ang sugo o katumanan sa bunyag, sa sugo ni Kristo, mauman ang amahan, anak, o Espiritu Santo. Ang akong kaatbang, wala yung taon kapabarong, wala yung taon kagubayo. Wala nga, siguro na Pagtas, no? Nalang sa kilit-kilit, kinidaga naman yung atras man. So, plano, ikson, na ipanultihon, hapon la ang mo surrender. Bro, dahil Pagtas, kaliwat yung maghapon, hindi surrender ka. Wala karoon nga, isip nga, afirmatibo, mga ikson, plano, tataw, na ako nakabarong gayon ang kamatuuran. Ang kamatuuran mo dahil Pagtas, ay nagagamit sa 1.8 Veritas, liberabitos. The truth will set you free. Walang kamatuuran, muhatod mo sa kadawatan mo dahil Pagtas. Walang balik na ka sa Trinitarian formula sa bunyag ng sugo ni Kristo, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Kaya walay apostolet nila bunyag, ni kuhang tao, ginumsan sa supa o biingon, I will baptize you in Jesus' name. Ikaw naman nagbuha ka ng dahil Pagtas. So, salamat sa tanan. Ato palagpakan ang Ginoo. Alright, salamat Bro Space and summary. Hindi makar. Nevertheless, nagpasalamat gyapon ta sa duha ka speakers. Hindi maklaro ang sounds daw. Bisan wala mahuman, pasalamat lang gyapon mato na sa speaker, mga speakers sa to. Alright, so sige. Okay, so mga ito, first na ito, nahumandayon para dili na ito kayo. Okay, mga na ito, nahuman na ito. So karon ikaduha nga dialogo sa pagtuo o rules of dialogue, nabasa na ganina. So karon ikaduha nga dialogo, ang atong tema, ibasa na sa ganina, Brad Paul, alima. Pamatud-an, nga ang pinadayag unod yes adlaw nga Domingo ug ipapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Bible and references. Affirmative, Bro Stewart, Klaro ng sounds? O negative aning Bro Ralph Chavez may negative. So I believe nga inyo nang nadumog Natakaroon sa Plaza Independencia sa Cebu City. Nadungog ninyo? Affirmative? Negative? Rob Chavez.
Ralph Chavez. Nadungog ninyong Rose ganina, no? Kahayag ra. Okay, so pag-confirm for the record sa atong siyam ka Rose. Okay, ang ato lang gipuno na you are obliged to answer ang inyong gipamahayag. Okay? So, mao ni wa diri. Obligado mo motubag kung inyong gipamahayag. Okay? So, mao ni ang tema nato. 15 minutes ang constructive speech, then 10 minutes cross-examination, 15 minutes of summary 5 minutes. Mga gyapon, akong kauban, Grupo Alima, Grupo San Pablo Alima sa RCC safety nga siya mo assist na po ang gyapon nato. Dahil sabutan ng gyapon, marami mga gabay sabutan. Alright? So, akong pangutana, affirmative, okay ba ka sa rules and format sa debate? Okay ba sa Okay, negative. Okay ba ka sa atong rules? Yung dibasa ganina, I believe, yung itong nadunggan. Okay ka? Okay ra Mr. Moderator. Okay, so nagkasabot ang duha sa rules and format. Okay, 15 minutos, pabarog. O niya, 15 minutos cross-examination, 1 round system lang. And then 5 minutes conclusion, summary. Una, ang negative, affirmative, ang maulahin, ang yapon ng format. O niya, ato na dugangan ng 15 minutos ang ilahang kuwan karon sa constructive speech. So, Bro Mario, tala tayo dari bro. Okay, diretso Are na. sa Plaza Independencia. Ang affirmative na to, 15 minutes. Tagaan na itong oras, 15 minutos. Mag-start ang oras kung magpadayon o musugod na yung istorya. 1 minute. Okay, so by the way, no? Usa ka minuto di ay nga pagpaila dayon pasalamat o sa may mga isulti sa minuto. Una sa tanong pagpailas mo galingon. Okay? Usa ka minuto. May hapon sa tanan. Onas tanan, ako si Bruce Talwag. Salamat guys mga taga Cebu sa inyong pagdawat sa mga. O sa mga sponsors na Yes, sa Cebu. gasto para makaadto mi dinhi. Sponsor sa hotel, sa aeroplano. Labi na kang Tatay Dudong, Brad Paul. Labi na sa akong duha ka amigo na nasa Akbang, Brad Raul Podgikan, Mindanao. So, Brad Ray, thank you kayo Ray ha. Nagilom-hilom din daw na sa Pikas Lawak. Thank you kayo. O ang amo adini dili Bro, ano dili? Plaza bro? Theological study para daghan po ang Bro Puryo. makahibalo. Are sa Plaza. O naman tayo daghan nga mga kuan dinhi seminars sa CFD at tumo sa naman to. Wala naman din. Basta, may mga seminar sa safety. At mo sa Binore Chapel every Monday o sa chapter po dali sa safety. At mo kay para na sa ato ya ka magkuha kay balo sa pagdipinsa sa ato ang pagtulon ato sa Okay, bro, Stoneward, mga to siya, Alfredo Moho Jr. Okay, negative, 1 minute para balik. Okay, so matausa manong hapon, mga hilalang mga kaigsunan sa tanan nga mga Share atong live. mga safety gikan pa sa uban nga pinili ang sitawa kani lugar. Unya akong gipasalamatan ang Media Defenders. Unya akong gipasalamatan ang akong mama ug papa, akong igsuon na dinhi, Pastor Altansari. Dong, salamat kay Dong. Unya hinako pa mga higala nga ug naa man gani mo gustong isulti, ikatawa na lang ninyo, ipakpak na lang ninyo kay lawkay kayo kanawon nga makita sa atong video nga mura tag tuwas buwangan. So daghan kayo salamat ug akong pasalamatan ang atong amigo Danny Cugtas. Okay, so marito, no? Ready? 15 minutes to go to work para makapadayon ka. 15 minutes yung presentation. Are you ready? Okay, sige, 15 minutes. Mag-start na yung oras. Start na. Okay, school ko may hapon. Ang akong giadto sa Cebu, ang number 1 ako ang seminar, kaduhanan ng debate. Wa ko din nakikidebate para sa akong kaugalingon. Nakikidebate ko para sa simbahan o para sa Ginoo. Kaya salamat kayo sa mga Catholic Faith Defenders tanan. Labi na sa CCM ang suporta nato. Ang tema nga mong debatihan, pamatud-an nako nga ang pinadayag ko na Diyos adlaw Domingo papahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o mga referensya. Supakon sa atong gwapong amigo Raul Chavez. Sa syllogism mga kaigsonan, syllogism.
kung maka-premise ganita, no? Kung maka-present na gitawag og premise usa or duha, unya kini nga premise gitawag siya logical, ang conclusion ini mga kaigsunan katuuhan jud kayo kay logical man siya. First premise nato. Ang Revelation 1:10 mga kaigsunan naghisgot siya adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo, no? O kaning adlaw sa Ginoo gitawag kini Domingo. Kay mao kini ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. No? Mao kini ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Living Bible 16:1-2. Adlaw Domingo na itawag siya Lord's Day. Lord's Day, adlaw Domingo. Second premise. O ang mga Kristiyanos human mabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, nagkatapok sila niining adlaw aron sa pagsimba, sa pagpahulay sumala sa atong mabasa sa Biblia. Una na kong basahon as evidence ang Expanded Bible. Sumala sa Expanded Bible, pinadaya chapter 1 verse 10, on the Lord's Day, a reference to the first day of the week, Sunday, when Christian meet for worship. So, sa dating Lord's Day, Sunday. Kung niya ang mga Kristiyanos, nagkakita-kita sila, nagkatapok aron sa pagsimba. O niya, sumala po, nining libro sa atong mga igsuon ng mga Seventh-day Adventist, usa ka theologian sa gitawag og simbahan sa gitawag og eskwelahan nila nga radio gitawag og simbahan nila nga gitawag og eskwelahan nila nga Radio and Herald Lumalinda University, Samuel Bakyoki. Matod pa ni Samuel Bakyoki sa gitawag og page 118. Matod pa na din. There are, matod pa niya, page 90, sorry, yun niya. There will known, matod pa ni Samuel Bakyoki, dulod dyan sa Seventh-day Adventist. There will known, the New Testament passage generally are cited as evidence for Sunday observance in the apostolic times. So, sali ang Sunday observance nga matod pa sa tuludyan sa Seventh-day Adventist sa Samuel Bakyoki. Matod pa na doon ay tulong ka inila ng mga bersikulo sa Biblia sa pagpamatuod, sa pagbantay sa mga unang apostoles sa mga Kristiyano sa adlaw Domingo ingon nga pagsimba. Gigot dinhi ang Revelation 1:10. Revelation 1:10. So ato naman nabasa, Expanded Bible ang Revelation 1:10 adlaw Domingo. Biblia sa Protestante, pulong sa Dios. Matod pa din atong basahon. Sumala ni mao Biblia sa Protestante. Ingon sa dinhi, sa Espiritu, sa adlaw sa Domingo, igaman ako sa Espiritu Santo ug nadunggan ko ang makusog nga tingog nga nagtrompeta dapit sa akong likod. So adlaw Domingo gyud ang translation nga atong nabasa sa Biblia. Unya, ang conclusion nato ay mga kaigsunan, kining atong pagpapatuod sa Biblia, gilig-uni sa mga libro sa atong mga igsuon pinalangga mga Sabadista, mga Seventh-day Adventist. Unahon nato mga kaigsunan kining gitawag og libro sa Evanghelios Patmos. Kining libro ang author ini si Pauline, usa ka theological expert, usa ka professor sa ilang gihapon Lumalinda University nga eskwelahan. Ug matod pa ining libro mga kaigsunan atong basahon, ang libro nila nagkanayon, no? Atong tan-awon ang ilang libro. Matod pa din sa ilang ingon ni page 81. Adlaw sa Ginoo, sa dihang si Juan sa Patmos nakakita og panan-awon, adlaw kadto nga ipapahulay sa unang siglo. Ang mga Kristiyanos naghubad dining adlaw
nga adlaw Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Gikot niya ang pinadayan eulogies, close and open parenthesis. So ang atong tema, duha pa lang ka evidence. Ang lutsot nato nini, klaro na sa konklusyon nga ang adlaw Domingo, pinadayan eulogies ang adlaw sa Domingo, gipahulayan sa mga Kristiyanos. O sa may kaingon sa ilang gitawag o eskwela sa Batika. Ako makiksunan, gikan ko Seventh Adventist. Manadaghan ko libro sa Seventh Adventist. O sa may kaingon aning eskwela sa Batika, giyas pagtuon sa Biblia, eskwela sa Batika. Page 140. Atong basahon mga kaigsunan. O sa kaingon mo sa mga libro, ingon sa dinig. Apan ang punto mao nga kini nga sugilanon sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo bisan sa Hintel nga mga iglesia nag-usap na sa ipapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usa ka adlaw sa pagsimba. So, likon sa basahon sa atong mga pinangga nga ang adlaw sa Ginoo sa pinadayan eulogies adlaw Domingo giusab sa mga apostoles, Apostol Pablo, laing mga early church. Gani ang William Tyndale na Biblia. Adisin ko mabasa sa William Tyndale na Biblia mga kaigsunan. Basahon unan ako ang Seventh Adventist fundamental belief sa ato mga igsuong Seventh Adventist. Matod sa ilang belief, ingon din page 8. We have written this book conscious of our indebtedness to the rich biblical truths. Biblical truths, ha? We have received from the Christian Church of history. Nindot kayo. Nga nasa na nadawat nga kasaysayan sa mga unang Kristiyanos kasigla. Wato pa dali. We acknowledge the double line of witness. So na yung mga i-acknowledge nila ng mga saksi. Wato ba? Such as Wycliffe, Huss, Luther, Tyndale. So usa sa mga witness sa Seventh Adventist Church, mao si Tyndale. Unsa may giingon ni William Tyndale makigsunan sa iyang Biblia? Atong tan-awon ang Mateo kapitulo 28 versikulo 1. Atong basahon mga kaigsunan. Mateo kapitulo 28 versikulo 1. William Tyndale. Bakit pa niya? The Sabbath day at even which when the morrow after the Sabbath. So duha, nagiskot og duha ka Sabbath. Mary Magdalene and other Mary come to see the sepulchre. So ang usa dinhi ka Sabbath sa mga Kristiyanos mao ang Domingo. O kung sa maling ipapahulay ka Domingo sa pinadayang eulogies, ato yapong patubagon sa Tyndale. Kaya ilan man recognize as early fathers sa Protestant Church. Sumala pa din sa pinadayang kapitulo 1 versikulo 10. No? Atong tan-awon mga kaigsunan ang pinadayang. Ingon din atong basahon chapter 1. Letter of John. I was in the Spirit on Sunday. Sumagot pa si John na siya sa Espiritu sa Ginoo sa adlaw Domingo. O kung sa maling adlaw Domingo mga kaigsunan, diya sa pagtuon sa Biblia sa mga Seventh Adventist gihapon. Sumala pa din ang igpapahulay ingon nga sagrado sa pagbantay ni Juan dito sa Patmos. Unsa daw ang gibantayan ni Juan sa Patmos? Igpapahulay. Matod pa din adlaw sa Ginoo sa pinadayag eulogies mao ang Domingo o unang adlaw sa semana. Palakpakan nato ang Ginoo mga kaigsunan. So ang adlaw dahil sa Ginoo sa pinadayag eulogies mao ang Domingo, unang adlaw sa semana. O niya, agi pagsuporta sa ako ang itawag o
gitawag og reference sa gitawag og buhat sa mga apostoles, Acts of the Apostles. Dira. Sumala din buhat sa mga apostoles kasi sinulat ni Ellen G. White, page 400 ato tan-awon. Ingon siya din, page 495, ingon siya, adlaw ngadto sa ipapahulay ang Ginoo sa himaya mitungha ngadto sa hinginlan nga apostol. Adlaw di ay nga ipapahulay ang sa si Juan diha nakakita siya pananawon sa Patmos. Adlaw di ito nga ipapahulay. Nga matod pa din adlaw nga ipapahulay gibalaan, gibantayan ni Juan dito sa Patmos. Unya unsa man ni si Juan? Kristiyanos ni. Unsa ning adlaw ang adlaw ipapahulay nga gibantayan ni Juan dito sa Patmos. Sumala pa mga kaigsunan sa Latin nga Biblia, Spanish nga Biblia, Biblia de Novena, Biblia de Navarra. Matod pa din sa mga Biblia, Biblia de Navarra, pinadaya Ologes. Matod din. Ingon siya din mga pinangga. Ingon siya. Kain taxis on Domingo, why igot pras dimiuna kan vos, como una trompita, hui disiya. So, sa daming adlaw Domingo. Kaya ba siya paingon na itong kaadbang kabugos ko ng mga Biblia, ha? Ato na lang kuralanda, kay paabot mong ginagya, bugos. Mamay nagkasagaran ng argumento sa itong mga pinagda. Kuralan na ito daan. Kumuingon ang atong kaadbang, kining Biblia ang atong gigamit ng mga bugos karon. Iyaha na dibatihon ang ilang pamantalaan. Ministry Magazine International Journal for Pastors. Ingon sa ilang magazine mga kaigsoona. Ingon sila. It is easy to see, therefore, that in Revelation 1:10, in Greek, the adjective form of the same word is used to describe the day, matod pa, on which John was in the Spirit. Matod pa. The Spanish and Italian had followed the same role and given an accurate translation. Accurate translation? Yung magbugos? Kinahanglan kali mo balik o eskwela ng mga pastors sa mga Seventh-day Adventists. Accurate translation. Accurate translation. O sumala pa ni Samuel Bakyoke. Unsa man ang adlaw Domingo. Sumala pa ni Samuel Bakyoke mga pinangga. Ingon din we are ready to read to conclude that in the earliest period of Christian history, the only kind of Sunday Lord's Day, matod pa, observed by the Christian community was indeed an annual one, and that the weekly Sunday celebration somehow from the annual one. Matod pa ni Samuel Bakyoke. Diba? Unsa may source ni Samuel Bakyoke? Sumala ni Samuel Bakyoke. Ignatius, whose writing constitute our major source, kinsa man si Ignatius. Siya ang tinudluan nga gibinlan Apostolos Kristo. Siya ang barkada ni Polycarp. Unya dili nikuha sa Samuel Bakyoke source, matod pa din matod pa. Sa iyang gitawag Epistle of Patricia. For if we are still practicing Judaism, we admit, matod pa, that we have not received God's favor from the word by prophets live accordance with Jesus Christ, matod pa, who lived in ancient ways and who intend a new hope, no longer Sabbathizing, but living according to the Lord's life or Lord's day, Sunday. Hindi ko na. Yamatod pa din ang libro, si Apostol Pablo nakakaplag sa adlaw Domingo nga ipapahulay, gisuportaran mga kaigsunan sa eskwela sa Vatican. Daghang salamat, ng hapon na ito tanang dalago ng Diyos. Okay, so moto, Bro Stoneward, napabalo 15 minutes. Sundan niyo 15 minutes cross-examination sa negative, Ralph Chavez, sa SD8 negative. Siya man na pamunta ng 15 minutes. Now remember the rules, by the way, debaters.
Basta na may kaning objection, direct lang sa moderator ay mo pagstorya. Yagihangin na ko, kung dili intay, ibutang ang microphone para dili tumakuan. Matintal istorya, okay? Sige, ibutang microphone dayon tumagon niya. Tanaka kami rin sana kung categorical o dili. Ayun ang objection, makita na lang duha kami. So kami na lang, basta dili, basta mula pa sa rules, kami na bahala ni. Okay, para madali ka niya dito ba? So 15 minutes, yeah, wapa. 15 minutes para sa submission. Okay, ready na? So, daghan kayong salamat, Mr. Moderator, o maayong hapon sa tanan, o may hapon ng bro Stalwart. Ang tema, pamatukan mo, i-address ni Mus Pinadayag Colleges Domingo, at the same time, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Ang pangutana, kanibang Domingo sa Pinadayag Colleges, sumala sa imong tema. Mao ba ning giisgutan sa inyong libro nga dili mabasa sa Biblia nga balaan o mauni o dili kategorikal? Okay, tubag. Ang Objection, Mr. Moderator, objection. Dili ka kategorikal. Ni-object ko, nagkakanga man siya, operator. Di ko bitaw to. Ang pangutana mauni. Moderator's time. So that's kung anong side comment na. So next time, ato lang kung ano na sa warning. So wala na siya i-allow na side comment. Wala na relevant sa ato. Yan, wait sa moderator's time pa rin. So sabot na ganina nga, ikaw ng moderator, kami doon. So karon, wala mo sa katubag. Wala sa katubag kung makita ba ito categorical ba o dili. So karon, ingon man siya, nihapon siya ka-rephrase. So, i-rephrase ba nimo o ikaw lang balikon nimo pangutana? Ikaw bahala kay Ako balikon ako. Ibalik niya, sige, ikaw na. Okay, unang pangutana bro Stalwart na dumugit sa mga tao. Mamatod mo ang Pinadayag Colleges Domingo, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Pangutana, kalimang Domingo sa Pinadayag Colleges, mao man ay imong tema. Mao ba na nga ipapahulay? Mao ba na nga Domingo ang giisgutan sa inyong libro nga dili mabasa nga balaanon? Mauna o dili kategorikal? Moderator, before I answer the question, point of order, pwede ba natin mahibawaan ang title sa libro? Kay sa lagda sa debate, kinahanglan kung nag-proceed ka, yatag ang mga dito. Okay, objection, Mr. Moderator. Counter objection. So, ang ako pangutana, naka-premise ko daan, na mauba na adlaw ipapahulay matod pa niya Domingo ang giisgutan sa ilang libro nga dili mabasa nga balaanon. Mauna o dili kategorikal? Okay, ay sustain na to na ikuha ng libro ha. Utangin ko kanina. Sa ato ba? Wala siya kagawa ng libro. Okay. So, paano ko sa niya? Okay, ingani na siya. Daghan man dag libro niya actually na siya gi-present. Objection ko, Mr. Moderator. Yeah, manag objection mo ni ruling. So, objection ko. Sa imong premise, kay libro man, isguti unsang libro ha. So ilaha ba kitang libro kay di na natubagon o hindi na ilang libro. So ilang libro, ikaw ang title ng sa libro ha. Simple naman na, para makuha mo ito, magkaroon lang sa mga pangutana. Sige, ibalik ang premise, ang pangutana, ibalik ang pangutana, and then, kanang i-cite mo sa libro. Okay. Balik ko na kung pangutana. Ang imong tema bro Stalwart, matod mo ang Pinadayag Colleges Domingo at the same time, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. O kasi kami na si Pangulong diha. Karon ang pangutana mauni. Kanibang Domingo sa Pinadayag Colleges, sumala sa imong tema, mao ba ni nga Domingo ang giisgutan sa inyong libro? O maneo? Basta ka libro. Madili mabasa ka pala anon. Libro ha ba? Basta ka libro. Check ka din. Dapito for fathers, lagi klaro kayo, dapito for fathers. Mr. Moderator, mo, chiko. Kaya atong kaakbang, wala sila nagsunod sa rule of debate. Napoy kita lang art and argumentation and debate. Eh para maklaro sa mga naminaw, formal man niya kung debate ka ha. Sumala sa chapter 6, paragraph 7 sa Art and Argumentation and Debate by Africa, the sources of evidence, matod pa din eh. The negative side, matod pa din eh. Shall, matod pa din eh. The negative side must be borne in mind that everything reduced into writing and document to present the documents like books, magazine, pamphlets,
unregarded personal testimony. So, nangita kong pangalan sa libro para mabaruan sa tao. Hindi ning lipat-lipat. Oh. Ayun, okay na. Kaning kato, kaya kung mag-ibalik ang buwan mo, Ang sabi ayaw nakuha ko. Ingat din siya. Pag ingon yung pangutan ng libro nga, isite lang ang answer. Okay? So, pagtubag na ba ni, objection siya na sige pa sa art. By the way, this is an art. Dili siya rules. Namatay rules. Kani siya, kung sa giyahan ka sa mag-ibati, dili na siya namatay rules. So, ang rules na to, muna itong sundod. Sakto lagi ako siya. Again, ipabalik lagi ni mo ba? Pag ingon ni mo, mao ba ning Domingo ha, ang ingon sa inyong libro nga The Faith of Our Fathers. Ano ba? Pagpakutana. Sakto rin pagpakutana. I-cite lang kay ginanglan na siya madunggan unsang libro ha. Sumala sa Faith of Our Fathers. Kaya ako ka mauni. Dili na ako sala ug wala siya kibawan ning libro. Dili na ako sala. Niya, ay wala siya kibaw sa ilang libro. Kada kay libro. Wala na niya. I understand ang objection, pero ito may napunta na. So, ang tingin ko niya, sa mga libro ha, huwag mo katimag sa libro ha. Since ikaw namunta na, ito bago niya, Dili man may tagtima, libro. Kung sa'yo, ano ba? Okay, sunod pang utana. Dili, balikan bang utana ito bago Okay, niya. balik ko na kong utana. Cite lang ang title sa libro kaya gagamitin. Okay. Sumala sa inyong libro. Na, The Faith of Our Fathers sa Panginoon. Page 34. Basta, ilong na ya. Ilong lang. Ilom. Nag-ingon dire nga dili mabasa sa Biblia gikan sa Henesis ngadtos pinadayag ang Domingo balaanon. Mao ba ni ka Domingo ang nasa ultima o dili? Okay. Dato ba? Mana salamat kayo ba? Kay Ay, objection sa Santo sa pawan mo ko Ang niya. among Tubag mo ko. Ay, Kasabot ba tayo sa sabaw. Kasabot ba tayo sa electrician? ang iyang ito Ay, sa. salamat manoon. Nakasabot ba tayo sa electrician? Kategorik na lagi. wala yung objection. Yeah. Basta wala yung objection bro. Yes or no. Okay, yes or no man. Yes or no lang na ha. Halap may Paliko na ako ang pangutana. sige, okay na, tabag na, kung ano to. Simple lang may iging, makutan na ko, madugay na ng balikod. Nabalo na sa question. Ang ihawa siya ng question, napasalamat ko siya. Una ko na to, yes or no. Dayon, explain ka. Mayroon pasalamat ng appeals ko. Yes or no. Nakita niyo mga kalas siya, hindi mo tubagon, pero kung answer ko ba yes or no, yes or no sa ka. Dahil explain ka, mahala na. Mga na ito ng pangutan kung gusto ka request, balik ko niya, pero nakuha naman niyo siguro. Mga bakang Domingo ha, nisgutan sa Faith of the Fathers, paano ito, baka ba niyo? Yes or no? Kana dili. Ha? Tara no. Ano man? Kaya ang isang tipan sa simbahan nga Katoliko nga gitukod ni Kristo mao ang adlaw Domingo. Ang pagsulat sa Faith of Our Fathers, memorize pa na ako. You may read the Revelation from Genesis to, you may read in the Bible from Genesis to. Memorize pa na ako. Ang ipasabot diha sa Faith of Our Fathers, kadtong gitawag o mga igpapahulay, sama ng igpapahulay sa inyong gigamit ng mga igpapahulay. Hindi mo na mauang sa Kristiyanos. Kristiyanos kung na isa pa ang author sa maong libro, walang yun nagsabadista. Kung nagsabadista pa ang maong author sa libro, di na ko mobalhin pag Katoliko, Brother Raul Chavez. Okay, sunod. Kaya nakapost ang oras. So, we have 12 minutes and 7 seconds. Nakapost ko kay objection mo kanina. So, ipadayo lang yun 12 minutes, 7 seconds sa 15 minutes. Okay, Next question. Sunod pangutana, matog niya, dili ni mauna Domingo ang gisulti sa ilahang libro kanang Domingo nga nasiyang tema. Sunod pangutana, pila man day ka Domingo ang usa ka semana? Pila ka Domingo o sa semana? Balik ko na ko sa direktor. Balik ko na ko. Miingon ka na kaning Domingo nga gisulti diri nga dili mabasa nga balaadon kanang Domingo sa imong tema, dili ni mao, pila man di ay ka Domingo ang usa ka semana? O butanaw ka sa kalendaryo, usara na ka Domingo. Usara na ka Domingo. Pero kanang Domingo na gigamit na sa author sa mao nga libro tungod kay
naaman karon gitawag og dynamic equivalence nga Biblia. Ang pag-ingon nga dili makita ang gitawag nga mao nga pangalan ipasabot niya dito sa formal correspondence ng Biblia. Kinahanglan makaibaw ka na. Kay kung wala kahibalo, yagit ka ko to. Wala nga didagan ko o dynamic correspondence ng Biblia. O saan ang dynamic correspondence? I-search na. Saan mo na? Okay, objection ko, Mr. Moderator. Kung namang oras ang object pagka... Ayaw, manugo na ko nga mag-search. Pagkutana ni. Panahon sa mong presentation. Teka. Pagkutana ni. Objection mo ganun. Okay. So ayaw mo istorya. Mag-search. Ayaw. Parang sa pagkutana na ako. Ayaw ko pa. Ayaw ko sa pag-search na pagkutana ni. Yan, bro. Madugay tani. So, sa usat na. Okay. So, nero. Nakapos ang oras. So, kato siya, tubag to ni apil to siya tubag. So, ayan na to mga nana mag-share siya niya na apil to sa tubag niya. Basta dili siya kani adhumin ba. So, apil man to siya tubag. Ayan na to naginata. Pero when object ka, diretso na lang karon, object mo kano. Istorya na siya, ayun istorya. So, tagal ka pag warning mong duha ha. Good. Ayun mo pag-istorya. Ay mga kuwanta. Warning mo duha, ikatulo, roll me, insider, may nusa maguras sa kaminuto sa inyong niya kung mapadayon mo 3 warnings. So, 1 warning pa mo duha, kaya na-istorya mo. Sige, objection. Okay, sunod pangutana na lang. Sunod na lang Sige, pangutana. ako yun. Okay. Go ahead. Sunod pangutana, matod mo kanang Domingo sa imong tema, dili na mao nga Domingo ang giisgutan sa inyong libro nga dili mabasa nga balaanon. Pangutana, namakak si Cardinal Gibbons pagsulti niya nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Namakak o wala? Kategorikal. Wala siya namakak. Ikaw ang namakak. Wala namakak si Cardinal Gibbons. Kaya gipasabot niya kung magamit ka diha o formal correspondence. So ikaw ang namakak. Kaya diha ka sa usa. Doon na may duha ka translation sa Biblia. Formal correspondence o dynamic equivalence. So nabasa na to sa dynamic equivalence. Ang imong panahon karon ang pagsupang na dili Domingo. Nga naman, para makatabla ka. Nakabasa na ko. Di nagpabilin ko nga mudaon. Ang imo na supakon nga napo kay Biblia nga nag-ingon di ang Apostol Lord. Dili ka ni Domingo. Makatabla ka kung makabasa ka. Pero di gani ka kabasa, daog yung kuhanin, malipayon may makulikod na daw. Okay, sunod pangutana. Matod mo wala mamakak si Gibbons pagsulti na ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Kay wala man sa namakak, nagsulti ni sa tinuod. Kategorikal. Malay pangutana, nagitawin ko. Objection, Mr. Moderator. Ayaw. Tubag ko, ako ang panahon ang magtubag. Ayaw. Wala siya yes or no. Nagsulti ng tinuod. Hindi na kategorikal ha. Wala kategorikal. Wala kay Objection to Mr. Moderator. Katawa rin siya. Dapat, tama na sa rule. Ang tanong na kategorikal, tubag na kategorikal. Ang iyong pangutan na walay yes or no, di ba? Walay palalan. Wala. So, i-refrain lang ang kwan. Again, let's lang the answer. So, Ako balik ko na pangutana. refrain na lang itong katawa kaya di siya ganun. Okay. Okay, ako balik ko na pangutana. Mato niya, wala mamakak si Gibbons sa pagsulti na ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Kay wala man di ay mamakak, nagsulti di ay tinuod. Kategorikal, nagsulti yung tinuod o wala? Si Cardinal Gibbons nagsulti tinuod. Nagsulti tinuod yan eh. Nagsulti ka. Ikaw ba wala nagsulti? Dili tinuod. Nga naman, si Cardinal Gibbons, sa libro pa lang, The Faith of Our Fathers. Kinsa ba nga mga fathers? Sumala sa inyong libro sa Patmos. Si Juan, matod ba? Adlaw sa Ginoo sa diyang si Juan. Si Juan, fathers na sa church, bro. Si Juan sa Patmos nakakita og pananawon, adlaw kadto nga ipapahulay sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad dining adlaw ang adlawng Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Dili mo laban dili mo laban ang faith of our fathers nimo kay si Juan mao ang fathers. Si Juan mao ang fathers. So, dili na mulaban nimo bro. Okay, sunod pangutana. Matod
Sabot mo, nagsulti si Gibbons og tinuod. Kaya nagsulti man og tinuod, unsa may gihisgutan ni Gibbons din mabasa ang Domingo nga balaanon o dili mabasa nga balaanon kategorikal. Okay, hindi mo ito mag-categorical. Ay, categorical ha? Ay, siya. Ang categorical, tugluan ka mo. Yes or no? Oh, walay categorical. Yan, pangutan na mo. Sobat na mo. Mr. Moderator, bisan pag wala yes or no, as long as dunay kapilian. Positive, negative, Mr. Moderator. Ako pala mauni. Naunsan, manungkag si Kuya. Paunay dalali mo mag-dito. Okay, teka. Side comment na sana. Surap ako na. Balik ko na po Dua ka warning side comments na sad. So dili lagi lang nga. Listen kayo na mag-side comments siya. Walay lang sa debate ng side comments siya. So mo ni karon objection siya kay na bro na siya gipilian again. Tagaan kay papilian. Yes or no ba na mabasa ba o dili ipapili na actually dili na kategorikal ako na siya. Itagaan ka o choice. So you have to choose one na lang. Yani. Kaya naman ko ipapasiyan na kung false dilemma siya, so either answer, ma-trap man ka. So kung dili false dilemma, tubagod mo. So unahon lang ko din mo tubag, ha? Kay aron dili siya mo object. Kaya yung objection, wala mo ka pili. Namo siya pipili. Ang sa ito'y papilian, di ba? Okay, balik ko na ko na. Nagingon man ka, na si Cardinal Gibbons nagsulti og tinuod. Kay nagsulti man siya og tinuod, unsa may iyang gisulti nga tinuod, mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon o dili mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon. Unsa may iyang gisulti? So the question is, mabasa ba ang Domingo balaanon o dili mabasa? Mabasa o dili pagdawi o mabasa o dili daw according to Gibbons. Sige, tubago na din. 1 minute. Mabasa sa Biblia nga ang Domingo, mabasa sa Biblia sa formal correspondent nga ang Domingo, wa man gyud makita ka basa. Objection, Mr. Moderator. Dito ba ang mabasa ha? Objection. Sige, mag-objection oy. Objection lagi. Naaman kay rules. Dili ko namutana. Kay niingon man siya kani prosecutors wala pamakak. Actually, valid yung objection kay pag-ingon ni mo categorical, nitubag na siya. So, kapag iyang tubag bro, parte na siya tubag, bahala na siya to. Wala mo kayo problema kay, wala mo siya, categorical naman, hindi mo siya mabasa. Ay mo pamataman, mabasa o din, hindi siya mabasa. Apil na kayo iyang tubag, yun niya na lang tubag na kay, wala siya rules na nasupak, natubag na niya. Apil kayo ng mag-objection ka, nadilig ko ang objection. Dito na subag kay maputol man. So I will give him another 1 minute kay itubag siya imong iputol. So tubagag 1 minute bro kay nakatubag ng gaspon. Sige, bihagan na bro. Next question. Balikon ako ang pangutan ng Mr. Moderator. Balikon. Nga naman, miingon ka nga si Cardinal Gibbons sa pagsulti ani, nagsulti og tinuod, wala mamaka. Ang akong pangutan na, unsa may iyang gisulti na tinuod nga wala siya mamaka. Mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon o dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaanon. Okay. Mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaanon sa dynamic correspondence sa Biblia. Ang musuporta kay Cardinal Gibbons ang formal equivalent nga version sa Biblia. Duha man na ka translation. Duha man na ka translation ng Biblia. Dynamic equivalence o formal correspondence. Ang dynamic equivalence mao ang gigamit ni Cardinal Gibbons. Tinuod. Ang formal correspondence mao ang mabasa sa Biblia nga litra por litra Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Tinuod po. Sunod po ka. Okay. Sa pagsulti ni Cardinal Gibbons na dili mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon, imong uyunan, imong subakon. Ayon ko sa kang Cardinal Gibbons nga formal correspondence ang ipasabot. Supa ko sa imuhang giingon kay ang imong pagsabot wa nimo gagsa ang dynamic equivalence nga translation sa Biblia. Ay, kumahuman ayaw sa. Ayaw pakaulawi mong amigo nga nisulong din ay sa pawi. Wa pa kumahuman. Kaya nga naman,
Kaya nga naman, gani, ilikon sa inyong magasin na ang gitawag o translation sa Biblia na pinadayag o logis hanggang Domingo. Gilikon na sa inyong magasin. Ato basahon. Ingon sa dede. Dapat kayo oras. Ay lang pagdali. Ingon sa dede. It is easy to see, therefore, that in the Revelation 1:10 in Greek, the adjective form of the same word, it used to describe the day on which John and the Spirit, the Spanish, Italian, and followed the same role and given an accurate translation. Sunod ba na? Kay miuyo naman ka nga si Katilang Gibbons, wala magsulti og baka, maton paninhe sa maong nga libro, Signs of the Times, na imprimator, na inihil obstat sa page 106. Ingon dire, Constantine made Sunday a holiday of rest and worship. Bakak ni o tinod? Objection, Mr. Moritay. Ay, sa ko, ako ang katungod. Na sign of times of Seventh Adventist. Tanaw na ito imprimator sa. O, tanaw na ito imprimator. O, para di ba kasugat? O? Sige. Okay. Ako. Ako lagi klaro. Kaya mas mo gamit ng selfie dokumento. Mabalong ko sa patista, dutugikan. Uspa Karon, nag-ingon ang inyong libro, iuyo naman ka nga gisulti ni Kardinal Gibbons sa toto. Iuyo naman ka. Karon, bago pa din Constantine also built churches and made Sunday a holiday of worship. Sakto ni upaka. Okay. Gidik, pero... Objection. Ito ba? Sakto ha? Ako ito sakto na. Kaya buha ko ng libro. Gideclare niya ni Constantine na siya lang ang nagtawag notaryo, kumbaga, nag-formalize sa mga Kristiyanos na palaanon yun. Kailangan mga pagano na nag-convert sa Kristiyan. Kanto mga pagano na wag nag-convert sa Kristiyan, kailangan ipabalaan ang Domingo. Iasa yung libro. Adventist Heritage Library. Sa gingan, Constantine's law did not sit up Sunday as the Sabbath. Ayaw kong wala mo libro dito sunod. Sunod pangutana, matod mo sakto kung sa may imong nadungog karon sakto na ito. Sakto na ang si Constantine ni-declare sa mga pagano ka Roma, pagano man ang kanito na-convert sa Kristiyan. Sakto siya nga gipahibalo niya ang iyang mga tao, mga community sa Roma, nga palaanan ninyo kay Sabat ni, ibalaan na ni sa mga unang amahan sa simbahan. Church Father, nagbalaan na ani. Kasi nagbalaan si Juan. Asa gibalaan sa Patmos. Kung sa giingon sa libro, gibalaan sa unang mga Kristiyanos, ang Domingo sa pinadayag Urugis. Susakto, di na mulaban ni Moy. Dili mulaban ni mula ko libro. Before ka mga no, 1 minute and 54 seconds. So, one question na lang ito. Isa ba ito na lang ito? Okay, sunod pangutana, matod mo sakto ako mo'y na sa iyo. Sunod pangutana, sumala sa inyong libro, The Feet of Our Fathers, na inihil Ubstad, na ako'y imprimator. Matod dire, nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Sakto ni Upaka. Okay. Hello. Nakasaksak na, hindi na mulubat. Hello. Sobat, sayo pang pagsabot, sakto ang libro. Sakto ang libro. I-share ang atong live. Dili naman kinahanglan na i-change na naman. Ang sa Kristiyanos, Sunday man. O yan sa mga Hudyo, Sabado. Kaya i-appeal naman sila sa Sabado sa mga Hudyo. Ang Biblia. Sige nga, Lucas 4:16. Ha? Padaala to ha? Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Ingat din eh. Nasa kapitan eh. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Yan. Dapat naman lang natin. Nasa mali. Ingat din eh.
Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki, isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Kakinsang Sabado, para sa mga Diyos. Kakinsang Domingo, para sa Kristiyano. Kinsa na pamakot, luha ka tulog dyan sa Seminta Pintes. Kinsa ka tulog dyan, Samuel Bakyoke, o si Colin, kinsa pa? Kinsa pa? Si Apostol Juan, sumala sa gitawag o Biblia. Kinsa pa yun? Sumala sa ilang Seminta Pintes fundamental belief, i-recognize nila sa Tindel. Pero siya, wala i-recognize sa Tindel. Ha? Alright, so first part, aming second part na diagnosis examination. This time, 15 minutes sa atong negative presentation. Kaya mo po ang presentation sa affirmative. So, sa matausa, mayong hapon, mga higala, may hapon. Kalukoy ko nga nagkatawa sa akong mga kaakbang. Pilimiro palang arangkada sa akong pangutana, ang akong kaakbang murang katukan. Ngayon, tanawan ninyo, ang iyang tema, i-address niya nga ang pinadayag o no Diyes adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. At the same time, ibutangan niya nga ang pinadayag o no Diyes Domingo. Karon, iyang libro rin nakaumot niya. Ang ilang libro, palikod mo nga ni, oy. Aron di mo pagpangluoy ba panahos debate nga usap ng libro ha. I-address ang maong libro. Pwedeng luya, libro nila wa kay balok. Karon, sumala pa sa ilang libro, alit mo nga ni Amazon. But you may read the Bible from Genesis to Revelation. Mao man ang iyang tema, pinadayang unologies. But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Ano pala nga punto, kuba ang imong tema? Kuba ang imong tema? Nga naman, lupig ba'y nag-islubagay ka o cardinal? Ikaduha, walay record. Ako'y daladari nga record. Nga si Cardinal Option sa Roman Catholic Church. Wala ko'y record. Nga si Cardinal Gibbons na pahawa sa Roman Catholic Church sa pagsulti niya aning mga butanga. Mauna mga higala, nga si Stalwart, buyang ang pagpabarog sa iyang tema. Tanawan ninyo ha? Mingon siya nga ang kategorikal, yes or no raman. Pag-sure, atong basahon ko no kung ang kategorikal, yes or no raman. O kung sa mga tinood, alihaw ko no ko bro. Atong tanaw na, kung ang kategorikal, yes or no raman. Ingon dire, categorical is the general term of single choice or multiple choice response. Tanawa o? O yun ka ba o dili? Sumpang ka o dili? Na-considered na? Yes or no? Maura bitaw na. O yun ka dili? Sumpang ka o dili? Yes or no? Maura bitaw na. Tanawan ninyo mga igala. Abi na ko, ang akong katpa. Sweet no kinayo sa among libro. Kanang gigamit niya na ako na. Ang mga libro na mo, maiyang gamiton, ako lang itang screenshot para mo kumpiyansa ko magamiton niya. Ang sulat ni Bakyoke, thesis na. Thesis na. Huwag ka kailang thesis. Thesis na ni Bakyoke. Di na mo magamit. Ang dako nga pangutana, wala yun kung uyon si Bakyoke na ang Domingo, adlaw na ipapahulay sumala si Muntimag. Wala oy, tanawa ninyo. Tanawa sa mong libro. Preface. Ato tanaw na. Ingon dali. Ato ni tanawon kung si Bakyoke ni uyong ba sa iyang gisulti. Ato ni tanawon mga higala. Mr. Moderator, objection. Objection ko. Ang atong gisabutan, reference, ang cellphone, dili na siya reference ha. Objection ko, Mr. Moderator. Disprove na. Objection. Naunsi naman ka sa uy. Millennials, na katay tawag na electronics reference. Millennials, na ayaw magpapili, di ba? Okay, sige. Oh, Mr. Moderator, na katay kitawag na
electronic references. Millennials ta, doy. Millennials ta. Okay, sunod pangutana. Pangutana, sunod nga po. So, accept all Bible version and references. So, we can use online references. Okay. Wala tayong rules na we cannot use online references. So, padayon. Okay, sunod. Padayon ko, Mr. Yala, 11 minutes 38 seconds. Ikaw na bahala sa mga niya basta kay mo na yung reference. Go ahead. Padayon ko, Mr. Moderator. Nagtuo ka o wala ko, anak? O nagbasa ka, anak? Basa mo ta kung nabasa, anak. Nga naman, tanawa. Sa page 5, ingon dire, we gladly mention the thesis that Bakayokis defend regarding the birthplace of Sunday worship. Kasabot kang thesis, argumento na ni Bakayuki iyang giupay kung di-indyod na gikan ang observance of Sunday. Wala ni uyon si Bakayuki na ang Domingo adlaw ipapahulay. Ato kayo na, ingon dire. Ingon Bakayuki, ingon dire. Di na magsilbi na imuha, oy. Ingon dire. Ato tanong dire. The birthplace of Sunday worship. For him, this is arose probably not in the primitive church of Jerusalem. We know for its profound attachment to Jewish regulations, religious tradition, but rather in the church of Rome. Dito sa Roma nagingan sa wala ni Bakayuki. Kung nakadaot ninyo mga God, kay mamasa mo o mga libro na mo, inyong tinudlingon, muramog nagdaro ba? Basa dito, himan-himan, at tumumang definition sa inyong libro. Mauna mga higala, nahimong patawanan ang akong katpa. Ang iyang mga pangutana ron, tanawon ta ni ron. Lupig pa'y nagsumbagay sa silang libruhan eh. Mato pa din eh. Maubitaw nga niingon si Cardinal Gibbons nga dili mabasa sa Biblia gikan sa Henesis ngadtos pinadayag nga ang Domingo balaanon. Mato pa din eh. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Subako ni mo yung amo? Subako ni mo na. Una, kani pong iyang mga amigo, pakpak lang po ni sila, ang mga ang ilang kauban pa, dili kay halata nga punuon ba? Dili halata nga punuon. Tanawa pag yun. Ninyo mga higala ha? Naalang libruhan. Dili na fake. Dili na pirated. Sumala pa rin nga libro. Page 106. Walay putol. Ato yung hugtong basa. Dili na ito tinublingon. Nga murang tag nagdaro. Atong tanawin dire. Ingon dire oh. Constantine also built churches. Used Christian symbols on coins and made Sunday a holiday of rest and worship. Kung ito nga nagsulti si Gibbons na dili mabasa sa Biblia, nga ang Domingo wala anon. Kaya naman, nasayog si Gibbons kay nimo, nagkana siya, mug na imbento ni Constantino, lolo ni mo. Ato kay parehan mga igala. Tanawa dire ha? Tanawa dire. Pwede mangutana sa kong oras, Mr. Moderator. Okay, kani, ilig mamug mga encyclopedia. Ako gining gidala. Tanawon kani ati man yung buwa. Collier's Encyclopedia. Atong tanawon din he. Collier's Encyclopedia. Atong ni basahon din he. Tanawon kani. Ingon din ha. The earliest Christian also celebrated the Sabbath on Saturday. Tanawa? The earliest Christian, pinakaunang ng mga Kristohanon, kakunsaman. Mato pa dire. The earliest Christian also celebrated the Sabbath on Saturday. Sabado oy. Mato pa dire. Gradually, the Christian Sabbath was transferred to Sunday, especially from the time of the first Sunday laws of Constantine. Kung saan mananin mo ron, diyan pag yun, kani mga higala, kani nga reference, kung tanawon ni mo ni, sobra sa 150 ka mga profesor,
At the same time, naapoy mga Bible scholars. Tanawan na ko ha, unsay gingon dire. Unsay ginaingon nga libro. Kung tinuod pag ginayaha, mato dire. The first day of the week could not have been observed as Sabbath. However, since it was not a holiday for Gentiles, klaro ano? Atong binasayon, ang unang adlaw, dili mahimo nga sa ulogon, ingon nga ipapahulay, bisan pa niya na tungod, bisan pa niya na tungod kay kini, dili pahulay alang sa mga hintil. Ini mga orasan, ini mga taon na dibang. Dibang. Mauna mga kagalaan na ang pagpabarog sa tima sa affirmative, huyaw lagi kayo. Kung imo ning tanawon, napakitusaw, na feel to explain. Hinatag pa ni sa kuha. Sa akong amigo, madito gikan kong patikan. Dugay na. Ingon dali. Why po ko lahat ito basa? Nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Ingon dali. We know of the change only from the tradition of the church. We know the change only from the tradition of the church. Kuya, sumala sa mga libro. Sumala sa mga libro. Matong pa sa mga libro. Sa Edict of Milan, 313. This is the start of the Roman Catholic Church. Mapitawag kita rin sila ni Constantine. Kaya ang Roman Catholic Church, di ka ni Constantine, sumala sa mga libro. Anong tanaw na? Ingon dire. Mga ingala. Ato rin tanawon. Ingon dire. What happened to the church after Edict of Milan? 313 Edict. Ingon dire. This is the start of the Roman Catholic Church. O, bitaw kita rin sa Constantine. Ay diya siya magitan. Diya magitan niya. So nini mga takna akong balikod na ang afirmatibo huyang sa pamatuod sa tima. Nini mga takna ang mga gala. Ang negatibo maupay mas nilabaw sa afirmatibo sa pagpamatuod na ang Domingo. Elegyon mabasa. Sumala pa ni Katilagibon, sumala sa inyong mga libro. Ang resulta ani, magsumpagay gino ani sa inyong libro. Kaya pag ino, original niya, kamo di ang hilig mo ka ng mananaw na Google o source pa, pagpaman ipabukbay. Kani original yun. Ingon dire, which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Kasi kung mo nga ang Saturday, dili na Sabbath, Wednesday, Christ. Itong araw. Inyong libro na ginoon. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Kanus ana, panahon ni Constantine. Kaya ko lang sa inyong libro. Kaon ako. Dapat yun. Dapat yun. Naamuani, papalit mo na. Bookstore yan. Matod pa dire. Remember to keep holy the Lord's Day. My first catechism, page 145. Ingon dire. Remember the Sabbath day to keep it holy. Ang gigamit na bersikulo, Exodo 20, bersikulo 8. Lucas 4:16. Walay pinagaya kung Lucis. Ingon dire. The Sabbath, the holiday of Hebrews, was replaced by the church with Sunday. Ang adlaw ipahulay sa mga Hudyo. Giilisan sa lulo ni Mutino o Domingo. Giilisan doon. Kano man, ang Israel na apil pagkaulipon sa Roman Empire. Atong tanaw na, di mo way labot. Kasi way labot. Atong yung tanawon, huwag pa mapil. Maupitaw nga na change niya. Ang adlaw ipahulay sa mga Hudyo nga sa Domingo. Kaya ang Israel na ulipon sa Roman Empire. Ingon dire. The Roman Empire, Rome, had begun to grow larger and stronger before Christ was born. Wars were fought and many new lands were added to the Roman Empire. This empire was very large. It concluded Spain and Germany
North Africa, Asia Minor, Syria, and Israel. Maupito nga nakaako si Constantine pag-usap sa atong ipapahulay sa panahon niyo nagtos Domingo, kay ang Israel na ulipon nasakop sa Roman Empire. Mauna man ini mga taknaa, mga higala, pertigyo, buyanga, ngayon ka, wa may labo challenge God. Kay gibutang ano mo nga challenge Saturday, Pilipina ka. Akong basahon na, the power of New Testament. Saman, ako na lang ibasahon. Kay, wa may labo challenge. Ako na ibasahon. Imo dire. Revelation 1:10, sayang footnote ha, sayang 1:10. Akong basahon. This is the Sabbath from Saturday sundown from Friday sundown to Saturday sundown. Iba ibang tingnan. Kung nangita ka lang challenge, yung po mo, hudiyo na po. Ang adlaw ipapahulay, gibuhat sa Diyos alam sa tawo, ilang kay sa hudiyo. Tawo, hudiyo na tawo. Sunod, atong tanawang ngay gala. Kaninga, ingon dire. Atong tanawang dire. Tao, apag ininawong sa inyo ang pari, hindi ako na. Atong tanawang. Kung sa'yo gingon dire. Atong tanawang na, kung sa'yo gingon dire. Gingon dire. Page 108. Gingon dire. Friday, the vigil of the feast, not the feast itself. Trial and execution. Saturday, rest in the tomb. Alawa o? Si Kristo mahulay. Kabahalan mo kung siya pagsabot ninyo ang term. As long as inyong libro nagsulti. So mauna mga higala o mga kaigsuunan nga ang afirmatibo buyang. Wala. Ato iya. Okay. Tanah. Okay, so mga to, papaka na to. So, sundan na to sa second part naman eh. Sundan na yun 15 minutes. Again, remember the rules. Matuwa lang yun namin dili gumot patay makuha. So, ayaw mo para dilitan, ayaw mo dagungan ng istorya. If you have objections, direct to the moderators para ito ang resolvahon. Kaya namin para referee dito. So, di mo rules, dili mo judge sa moderator ni. So, object na mo dili napitan. Hindi ba ito para lang dili magugot ba? Consideration sa atong oras. Okay, 15 minutes. Ready ka na? Okay. Hari na, Mr. Binanggang Magdalena. 15 minutes, go. Okay, unang pangutana. Ang atong tema specific, pinagaya ko na GC adlaw Domingo. Tumala sa tema, kung adlaw ang ipapahulay sa mga Kristiyanos. Kubag, sumala sa imong tema, Domingo lagi ang imong tema. Pero hinumdumi nga ang imong tema ayaw pa matulis tema. Basaha sa mga bersikulo, kapitulos Biblia o mga referensya. Ano ha? Ang imong tema, bibang sa inyong libro. Ano man, nagsulti ang imong libro nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Pero ikaw, nahibulong mo nimo, kanong nagkamatuod ka nga ang Domingo mabasa nga balaanon. Pero inyong libro, nagsulti nga dili mabasa sa Biblia nga balaanon. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Ningon man ka nga Domingo sumala sa tema. Kini bang imong pirma sa imong pagpirma sa tema nga Domingo adlaw ipapahulay sa Kristiyanos? Baka ba imong pirma tinuod nga pirma? Sakto lagi na. Sakto. Basta I have 1 minute, usi naman ka. Sulong na utas. Mulay ko. Nauksi. Nipirma ko kay di man na magdibati wa ko'y pirma diha. Pero ayaw na unaan nami oyon ko ana ang imong tema nga akong gipirmahan, problema nimo kay gisupak sa inyong libro nga dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaanon, pero ikaw nagpamatuod ka, ambot ka o naunsa ka. Sunod pangutana. Next.
Ngayon ka, nipirma kay sakto. Objection ko, Mr. Moderator. Nangutana pa to. Ay, sa pag-object ako, nangutana pa to. Humana ka nito ba? Ningon ka, nipirma ka sa tima kay sakto. Karon, kini bang tima nga imong gipirmahan kay sakto? 100% pa ni ka sakto para di mo kay imong gipirmahan? Diba? Okay, objection ko, Mr. Moderator. Ako, i-clarify akong tubag, ano na yung pasakto. Ang imong tima, mo man ay atong tima nga atong ginibatihan. Ang imong tima, maunay tima nga atong ginibatihan, mo nang ipirma ko na kanang tima ha atong gibatihan. So, saan na? Objection ko, Mr. Moderator. Sige. Kaya ang board nga ipasabot, nga ni Uyong Tima, sa tima na. Nipirma ko sa tima, kay sige. maunang tima ha ang among gibatihan, Sige. na ibasa niya sa Biblia o referensya. Yara, imo lagi na pagsabot. Kung sa may objection. Ako to, Mr. Moderator. Awa, ni-object ko. Kasi objection ba? Awa. Ayaw, Ni-object ko, kaya ang iyang buong ipasabot, ni Uyong Tima, ni Pirahan niya, kung ipasabot, ni Uyong Kuno ko, ang Domingo, Lagi, unsa lagi? Pinre-produce, alam ko lang Pesano. Dili na mo ipagpasabot ako. Nipirma ko sa tima, aron among libatihan ang tima. Lagi, unsa Okay, lagi objection? ito yung objection. Next question or Bakit yung objection? Ito yung objection. Unsa ang objection? Ito yung objection. Sa iya ka pangutana. Na. Atong iya pangutana. Sayop yung pangutana. Murag-mulapan na yung director hinoon. Kasi yung objection. Ang aking objection, tanawa mo, tanawa. Ni object ko, paminaw sa, ni object ko, Mr. Moderator, kay si Stalwart, ang bote ay masabot, ni Uyong ko sa iyang tema. Ito lang ni object ko. Ang akong objection, nganong nipirma ko sa tima, kay maunang tima, among dibatihan. Okay, ako na sa hindi puli-puli ta. Kasunod pangutana. Okay, puli-puli ta. So, sakto pa, ang objection niya ba, ang sa iya gusto may tabo. So, ang iyang pasabot, sayop yung pagsabot. So, therefore, dili niya tubagon ang pangutana. Dapat mo na yung objection. Di na ako tubagon, Mr. Moderator. Kaya ang iyang Okay, pangutana. Mr. Moderator, ako lang i-clarify. Hindi lang kayo mulaban. Ako lang i-clarify. Di ay sama ba? Hindi kayo mulaban. Ato yung pangutana. Kasi nag-object gani ka, mo-object gani ka, number one, ang iyang rules, masupak. Nawa na bang tayo ng moderator, objection ka. Number two, ni-object siya, kaya di ay ang iyang din pasabot, dili mo iyang pasabot. That means, itawag na siya kalasi, complex question fallacy na moderator objection, complex question fallacy or loaded questions kay ang iyang pasabot dili mo ipasabot nako. Therefore next question, mo na mo object ka. Dili kay may objection ako i-explain nimo mo ha mo lang nimo explanation pero what is your objection? Na sayo kay iya pangutana. Okay, so para So ako klaro. Sige. Ang iyang pangutana din para sa upper negative sayo. Kaya di mao yung pasabot. Okay, so sa'yo. So may objection sa'yo. Therefore, next question. Okay, pasabot ko sa audience ni. Wala'y laban-laban ni. Okay? Huwag kang makuha ang laban ko ninyo. Okay, sunod pangutana. Kunyara, wala sa kay mo istorya pa itong second one. Alis magalit. Okay. Next, mo istorya sa si Ron Paul, assistant na itong moderator. Tapos ang plaka namin sa Amo mo ipahinumduman ka kanina sa roles. Rule number 5. Ang objection, if there is violation against the rule. So dili ka ma-explain. Unsa man ang imong unsa man imong gusto mahitabo, unsa man ang violation. Once ka ma-object ka, mosayit ka violation sa rule. Mo na kami maghulat ni. Ayaw pag-explain. Kung dili, isangat mo sa amo ang imong objection nga Mr. Moderator, naka-object siya sa rule number 9. Isahit mo, mo ni iyang na-violate. Dili, no need to explain. First, mosayit kang objection, ginamit ang rules na inyong gisabutan. So, mao nang si Pastor Rian, nangutan, ano sa may objection? Kasi maka-explain. So, one thing ni both side ha, was na mo-objecta, kinahanglan makasayita nga ang atong gi-objectan nakabayulit sa rules of dialogue. Ikaduha is na objection lagi number 1 objection. Number 2 objection sa cross examination is kanang loaded question. Kanitan ning undang na pagkakadik-adik. Nga di man siya adik-adik. Umingon siya giundang na. Ano ka? Kung wala pa samot.
So, fallacy na siya nga question mo na i-objection mo. So therefore, mao to ha, kaya ngayon pasamot di ay nga ni pirma, dili ka ni pirma miuyon, but ni pirma siya sa tema. Mao to pasamot. So therefore, objection niya, wrong ang question, fallacy. So next question ta, kaya di niya tumagot. Okay. Sige, next question. 13 minutes, 15 seconds. Okay, sunod pa ko na. Niyon ka ganina nga walay record nga nihawa si Cardinal Gibbons. Baka pa ni imong pag-ingon ani o tinuod? Pag sakto gina ako ingon ka ganina. Ano man, ang ko record din eh. Tama ko record din eh. Pato ta dire. Bishop, ako ta dire. Bishop Challoner was a Bible scholar who Cardinal James Gibbons approved of Challoner's revision of the New Dynamic Bible. Ato pa dire. Unya, kung imo ka na bisag magmita pa ta karon, bisag mag-google pa ta karon, wala record nga si Gibbons nihawa sa Roman Catholic Church. Okay, sunod pa ko na. Kay wa man di ay record nga nihawa si Cardinal Gibbons sa Roman Catholic Church, akong pangutana, naa pa record nga nibalhin siya sa Seventh Adventist Church? Naa wala, yes or no? Objection, Mr. Moderator. Strowman fallacy. Ano man, kalayo ang mas imong pangutana, ayaw i-misrepresent ang akong tubag. Dapat follow up na sa akong tubag. Abot mo ka, naabay record, si Cardinal Gibbons, naimong si Peter Pintes. Wala. Wala. Okay, sige. Strowman fallacy, Mr. Moderator. Okay, good. Sige na. Counter objection. Gigugod na ko ang author sa libro nga iyang gigamit. Iyang gikan sa iyang baba nga walang record, napagod sa dokumento nga gidala. So karon para ma-prove nga tinuod ang libro nga iyang gigamit kaya gituuhan, mo provide sa record nga dibalhin si Cardinal Gibbons sa Seventh Adventist Church para mo suporta sa iyang libro nga gigamit. Counter objection. Counter objection ko. Nira. Kumana ka object. Kaya boto niya counter sa rule nami. Kaya madugay tam sige na objection. So, by the way bro, ang pangutana naman good, it's all about pagbalhin ta. So, regardless kung mabalhin na, samot nag-ibalhin pa siya SDA, samot na siya na luto niya hakuan. So, hindi natin na kung ano na pangutana bro. Pangutana lang kay about naman na siya sa pagbalhin. Hindi na tagawa. Ang atuwa karon, ang author, si Gibbon, dayon mo na yung libro. So therefore, if you have any kaning problema sa iyang references, pwede ni mo na siya kung ano niya sa imuha. Pero karon kay naman sa reference, man accepted man diri, ingon diri. So dili siya kung ano na to mapagbalhin ang problema, mabalhin na siya. But okay ang imuhang kuan pero mulayo ta diha. Mosikan di motion ko no kay nipirma mo diri according sa inyong rule that questions are based on subject matter only. So God is the Lord proceed sa imong question based on subject matter. Ang subject matter is Revelation 1:10 Domingo ba na? So ayaw nagpagutan na kisay author kay mamiss ang mga nindot ng mga questions. So rule number 3, ang subject matter, dito dito pagutan na. So ayaw na to pagutan na to kasi author, ribalhin ba, kaya di man na yung subject matter. Ang subject matter, Revelation 1:10, resolve na ka na Domingo. So maon nang imong i-question. Then ending mga 15 minutes cross examination. By the way, audience, no, na ganina nagsabot na ni Paul nga naay mga pangutana, not only subject matter but also katong iyang gi-present kinala pangutana. So napangutana man about sa libro gipangutana na nagsabot ni nga kung nunay follow up or kaning gisundan na arguments o iyang gisundan. Nakapangutan na siya kausa about Gibbon kung hibalhin na makay pagkuhan hibalhin pagwala. So gitubag niya nga naa ko na siya pamatuod. So that's it. Okay na to. Kaya kung imo itong sundan, pareha karon malayo ta. Okay, so sabta ninyo. Wala, why bias ni? Actually, kasi it is at niya. So next question ta. Next question ta para padayon ta. We have 12 minutes and 13 seconds. Go ahead. Sumala sa King James Version ng Biblia. Unang Korinto, Kapitulo 16, versikulo 2. Premise. Upon the first day of the week, Sunday, which reflects the Jewish Sabbath of Saturday, which every one of you live by him,
into a God's store and prospered him. Ako pangutana. Unsang adlaw ang gi-replace sa Jewish Sabbath nga Saturday? Tubag. Tubag, ang Domingo gi-replace sa Jewish Sabbath ni Constantine. Sumala sa inyong libro. Sumala sa inyong libro. Ang Jewish Sabbath gi-replace ni Constantine, gipulihan o Domingo, sumala sa inyong libro, gi-adapt sa mga version sa Biblia ng mga Domingista. Kauban ninyo. Tanaw, gi-adapt sa mga Domingista ng mga translator sa Biblia na kauban ninyo. Nga naman, ikiglo ka di bang kani? Nga Constantine, made Sunday, a holiday, sa adlaw nga Domingo, a holiday, race and worship. Sumala siyang libro. Sumala ni Cardinal Gibbons, dili mabasa sa Biblia ang minigano. Okay. Sunod pangutana. Salamat sa imong pag-ingon ng gi-replace. Sunod pangutana. Sumala sa libro ninyo nga gitawag og Question and Answer by Milton Welcock. Constantine Law nag-set up Sunday as the Sabbath. Ako pangutana. Namakat ba ang libro sa pag-ingon nga si Constantine wala nag-set up ang Domingo adto ipapahulay. Namakat ba ang libro? Wala. Tubag, wala namakat ang libro, ikaw mao'y namakat. Ngano man kudlo-kudlo ora ka ana. Libon, ano man, sa imong lang dibasa question and answer, siguro ang imong dibasa notes. Siguro ang imong dibasa tupang bitso dili ang pangutana. Lahos sa basa. Ngayon man, lig-on ang akong doktrina nagpamatuod, among ginang gidawat na si Constantino mao'y nag-usap sa adlaw ni kapahulay na maong Sabado, nagdos Domingo. Tumasaw ba sa akong libro? Ayaw po pala, tumasaw ba sa? Makita niyo mong tubag. Sunod pa utana. Sunod pangutana. Gigamit ninyo ang Convert Catechism. Sumala sa Convert Catechism nga imong giputol. Unsang adlaw ang Lord's Day? Okay. Tubag. Objection ko isang moderator. Objection. Awa, ano ni objection ko? Ano ni objection ko? Struman fallacy. Ano man, iyang giputol ang akong gisulti. Wa ko maglitok og word nga Lord's Day din Sa kami lang sabi. Nagbasa lang po na ang inyong libro nagsulti na which is the Saturday is the Sabbath day. Mao na akong gibasa, nagisgot ko og Lord's Day, dili sa catechism, dito sa the faith explain. Dili ko nagisgot, wala diha. Dili ko nagisgot og word na Lord's Day. Dili kamuta na. Okay, so ang iyong objection kay ang imong premise sayop ang imong gisite nga libro. Struman fallacy, Mr. Moderator, according to the faith fallacies. Gigamit man niya ang Convert Catechism. Sumpay mana, wa niya humana. So akong ipaklaro karon sa katawhan nga niya dinhi kung unsa ang Lord's Day diha sa Convert Catechism. Ipatubag mo dito kay gigamit niya ang libro Convert Catechism. So ipangutana, unsang adlaw ang Lord's Day sa Convert Catechism. Okay naman ang pangutana, ruling. Since nagamit ka Convert Catechism, correct? Yes. Okay, so kung nagamit ka, iyang pangutana, unsa ko ng Lord's Day according to this book or complete ba na siya? Unsa Counter daw? ko, Mr. Moderator, counter ko. Struman fallacy lagi na. Misrepresenting someone's argument to make it easier to attack. Ano paggamit anak? Okay, ruling nga dili na siya Struman fallacy by the way. Kay ang Struman fallacy sakto nga gatindog siya lain. Ko ba siya gatindog lain no? Struman fallacy is magpatindog kag lain dili Domingo. Dayon imong atakihon kag yang ipatindog. Ko ba siya gatindog gani? Ang iyang pangutana bro, nagamit at pangutana tika, gigamit ba nimo tong libro? Ayan ka, yes. O karon kay gigamit ba nimo, pangutana ka, unsay Lord's Day anang libro ha? Di na kalasi. Tanawa, Mr. Moderator. Okay, di na kalasi din Struman. Struman. Di pangutana. Teka, unsa? Magibati na o kalasi? Ako lang eh. Ha? Nara, umana ka counter. Pangutana ba? Clarification, Mr. Moderator. Clarification.
Clarification. Ipatuloy na rin mo. Sige, go ahead. Ano man, nigamit ko of word na Lord's Day, hindi lagi. Okay, ano na lang. Atong ipakuha niyang Lord's Day. Kaya wala magkanagamit Lord's Day, no? Hindi lang ko nigamit of word na Lord's Day, hindi wak ako minasok ng word na Lord's Day. Okay. Kaya butang-butangi ang akong papa sa kung mawak na ko dito. So, gani, yan yun siya. Ipangutan na, ang iyang objection kay wa siya nigamit ng Lord's Day at itong libro ha. Pero nigamit na itong libro ha. Nigamit ko sa lahi ng termino, dili sa word Lord's Day. Yes. O bitaw nito ang objection ko, ay Stroman fallacy. Kaya beside, dili. Okay now, again, dili lagi ng Stroman. Number 1, ang imong ipamarot, karong ipangutana ka sa imong reference. Ang imong reference, gigamit nimo. Paminaw. Ang imong reference, gigamit nimo. Ipangutana ka ning reference. Okay, ipangutana ka, imo magigamit ng reference. Kaya gigamit man nimo nga reference, ipangutana ka kung say Lord's Day diha. Ang pangutana ha, daray. Mani palase. Kung pangutan-on ka nga, unsa may Lord's Day nga imong giuyonan diha, kana palase na. Kaya man nimo uyon eh. Aminaw ba? Manay Stroman or legend? Ayaw pangatawa. Ayaw mo. Kinahanglan ko. Paulawan ang iyong kauban. Mira ka, kinahanglan na tubagon kay wala mang kagi-ingnan nga imo ba nimo iunan o wala. Gipangutan na ra ka ba? According to the book, what is the Lord's Day according to the book? So wala siya wala siya bisa ka pwede tubangan na pala pag imo Sunday kay hindi ko libro. Pero dali ko man dili na kasi. Hindi na kaya na ngayon ka yung damo ka rin jadi ka adik daw dili. So you are being asked wa siya ingon nga giingon man ko nimo gani nga Lord's Day. Sige, ingon siya kung sa Lord's Day diha. Okay? Okay? So, pangutan na, tubagon ito. Okay, valid man yung pangutan. Since you use the book, what is the Lord's Day on that book? Wala siya ngayon, kung sa Lord's Day, nga imong gigamit biha o dimension. Wala ko siya imong dimension mo, gigamit mo, wala gani. So, imong problema naman kay giingon ako, ano kung imong Lord's Day? Wala, wala imong lima. So, karon tubaga, kung sa Lord's Day daw, diha ang alipro. Hindi mo siya malasi. You can answer that. Okay, ako ipapalit ko na yung pangutan ng Mr. Okay, go ahead. Ako ipapalit niya. Sige, let's repeat the question. Repeat the question, go ahead. Kumusta sa tabro ha? Hindi nga dibati, hindi para sa kaugalingon na para di sa Diyos. Okay. Gigamit nimo ang Convert Catechism of the Catholic Doctrine, page 50. Sumala sa Convert Catechism na page 50 nga imong giputol. Unsa ang Lord's Day diha? Okay, so baga, nag-discuss ang inyong libro og Sunday nga Lord's Day, which is nagsumpagay sa inyong libro. Nga naman, ingon ang inyong libro, you will read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Nga naman, kani dire, nag-angkol lang na sa pag-change ni Constantino, sumalat yung libro. O na nagsumpagay ang inyong libro. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sa libro sa Patmos. Adlaw sa Ginoo sa dihang si Juan sa Patmos nakakita og pananahon adlaw kadto nga ipapahulay. Sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad ning adlaw nga adlaw Domingo ug gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Akong pangutana. Nasayop pa si Polen sa patingon niya nga ang adlaw Domingo sa pinadayan Ulodis gibantayan sa unang siglo sa mga Kristiyanos. Nasayop pa wala? Kapag yes or no? Objection, Mr. Moderator. I-present mo sa niya ang basahon, pero siyang gibuhat kanina ba? I-present ang basahon, i-present ang page, i-present ang author. Ayun, pangutana. Okay. Sige. Yeah. So, i-present mo. Di ibalik ka na to. Kaya sige ko lang. Ibalik, pangutan, paminog mayo kay i-present talaga niya. So, itong ipapangalan, simple lang. Sumala sa inyong libro ang Ebanghelyo sa Patmos. Ang author nini si Polen, The Adventist Home, page 81. Matod pa sa inyong libro, adlaw sa Ginoo sa dihang si Juan sa Patmos nakakita og pananahon, adlaw kadto nga ipapahulay. Sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad dining adlaw nga adlaw Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Pinadayag Ulodis, close and open parenthesis. Akong pangutana.
Nasayop ba si Pulen sa iyang pag-ingon? Nasayop ba ang theologian sa Seventh-day Adventist sa iyang pag-ingon na ang unang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlang Domingo sa pinadayag Onodis? Yes or no? Okay, counter objection lagi ko Mr. Moderator. Objection Ano na. man, kana lagi imong gigamit, imo ra lagi nang gipotol para muhaong sa imong pangutana sa tema. Okay. Wala ni pagpura na. Wala ni pagpura na. Wala. Ay, sana. Sige lang. Sige lang. Okay. So, ang iyong objection kay giputol. Now, kung giputol niya siya, again, recorded lang sa... Okay na ito yung objection. Dahil na itong taas, objection ka. The objection is, di ka matubag kay giputol. Okay. So, giputol ang buwan, ang lahat. So, yun, ako basa. Okay, akong basa, regardless po gihapon magiputol o wala, at least di ka ma-fall sa false dilemma, pwede rin mo tubagon. Pero kung di mo tubagon, pwede ito the next question eh. Pero kanina lagi, kay iyang gibasa, naradere kaning nakapink? Agree. Adlaw, okay, nota. Ay nota dire. Adlaw, close open parenthesis. Adlaw sa Ginoo sa dihang si Juan sa Patmos nakakita og panan-awon. Adlaw kadto nga ipagpahulay sa unang siglo ang mga Kristiyanos mo to yung gibasa. Mo na papahulay sa pagkabanhaw hangtod sa gihurot din nila dire. Okay, so ang objection is iputol. Now, kung iputol ni o saman, ato ning ipadayon o basa o di nimo tumabok sa may Ipadayon, Mr. Moderator, ipadayon. Pwede po niya balikon niyang pangutana kay akong tubagon. Ako lang giklaro ba, iputol ba o wala? okay. Ako lang giklaro, ano ba? Ako lang iputol. Kami mao na katungod mo explain na lang. Okay, so atong ipabasa sa naka-post sa oras 8:26 so basa naputol na. Okay, wala sila. Akong gibasa wala. Wala sila. Okay. Akong basahon ang challenge ni. Dili lang bang basa ra. Clarification. Hindi na lang basahon. Sunod pangutana. Okay, clarification ano? Unsa man? Sunod pangutana. Ipabalik mo pangutana tumagon. Okay, sige. Balik ka. Tubagon lang yan. Nagsalmuan. Oy, Sorry. ikaw rin nagsaluan. Okay, another duha ka warning. Okay, warning na to. Lain na sudan. Again, that's all irrelevant sa atong tema. Okay, two warnings. Ano lang mo padalas emotion. Okay, ato lang ani atong makuha. Ibalik lang ang pangutana. You don't have to send comment. Alright? So, balik ang pangutana bro. Sumala sa inyong libro na makakba si John Pauline theologian sa Seventh-day Adventist University sa iyang pag-ingon nga ang pinagayang Onodis adlaw Domingo o ipapahulay o ibantayan sa unang mga Kristiyano sa unang siglo. Makakaba si John Pauline. Wala din na makak, ikay na makak nganuman. Imong kikatulik mo pagsabot ang among libro. Nganuman, nagsaysay lang ang maong libro nga ang Domingo gihuban sa mga Kristiyano nga adlaw na nakahulay. Nganuman, mas mutong palikas among libro kaysa inyong libro. Nga nagsulti ang Domingo di mawasa sa Biblia at kung ano kamuto sa among libro. Pero sa inyong libro hindi kamuto. Muna nga ang among libro sakto ayaw at tilupuha pagsabot. Sunod ka lang. Okay, sunod pangutana. Si Juan sa Patmos na apostolis ni Kristo, unang Kristiyanos ni o dili? Yes or no? Wag man ta mag-iskot og si Juan, unang Kristiyanos taong dili. Objection ko. Sa pangutana, sulod. Ang imong tema pinadayag Onodis at Order. Dili pwede mo counter objection ka kung wa pa mag-object ang imong kalaban. O sa may counter ni mo pa man sa mag-object. Asa, paminaw. Once ka mo-object ang imong kontra, ay pa ka mo counter. Pero samtang wa pa siya mag-object, ayaw counter na. Paghuwan sa iyang objection. So, Mr. Lord Chavez, ayaw ka aggressive ba? Wa pa isa mag-object, ni-counter na ka. So as moderator, di mi pwede nga i-grant ang imong counter objection. Kaya man mo-object ng kalaban, huwag na mo-object siya. Okay ba bro? Okay, sir. objection ko Mr. Moderator. Motor ni counter ko. Okay. So, pangutana Motor ni counter ko. Karon
Okay, pamataan na to. Objection ko. Okay, nakuha na ako. By the way, nakuha na ako. Umana to. Siya lang isulti. So, sakto, ayaw yung counter, kaya di ka paminahon. Dapat objection, kaya may question na siya. So, pag umanya question, yung object ka, dapat objection mo dito. Hindi counter objection, ha? Objection is mo dito. So, yung check ka. Ang objection bro is, wala kumutan ng tema o kaning Kristiyanos Basihuan, unang Kristiyanos Basihuan dili. So karon ang ruling sa dili pa sa counter, ang ruling na to ana kay this is a follow-up of the book nga ang book ko ingon diri nga unang mga Kristiyano sa unang siglo. So kami siya i-grab lang nato ning usa ka pangutana pero follow-up ani napakay dokumento masiwa na wala na. Pero we can follow-up pa ni siya diri kay ingon diri unang mga Kristiyano daw adlaw Paulay. So si Juan ba which is the author writer of the Revelation 1:10 nga mao ang tema. So i-grant lang nato pero narami mo kung tumagot ka sa dili kay pwede rin ka mapas ka pero tubagon na ito pangutana in connection. Yes. Sige. Basta huwag na tutugan okay lang, ina lang tapas. Kini si Juan, sumala sa inyong libro nga nagsulat sa pananawon sa pinadayang ulogis nga madto dinhi igpapahulay o Domingo sa unang siglo. Kini si Juan. Kristiyanos pa ni siya sa unang siglo? Yes or no? Kristiyanos lagi si Juan. Ang among libro, imong giputol ang mulaban kunuhay sa imong tema. Imong giputol, ikaduha, ang among libro, naghubat lang na ang Domingo, gibutang ang Domingo ang pinalayan ko, Jess, aron mahimong ipapahulay sa mga Kristiano, pero huwag magsulti ang among libro na maunang adlaw ang gipahulayan ni Juan. Nanuman, imong libro, nagsulti na ang Domingo, pili, mabasa sa Biblia nga balaanon. Ya imo pasagilan si Juan. Sunod pa na. Okay, sa di pa pangutana, special number sa ito, 7 minutes 52 seconds. Okay po mo? Okay, 7 minutes ha. Sige. Inom sa tubig. 7 minutes pa. Next question ta bro. Again, bantayan lagi na mo dari abot sa ikuan nimo, ha? Bro Rob and Juan, we are really kaning trying na kulay bias din mo. Alam mo ba? Mr. Moderator na ko assistant. Sige, next question, Rob. Go ahead. 7 minutes. Matot ni mo, Brother Rob, nagiputol na ko ang inyong libro. Nabasa ba nimo ang inyong libro? Wala, yes or no? Nabasa kita nako nga imong iputol-putol basa ang among libro. Kanina gamit kang bakyoki imong iputol, karon gamit ako kana imong iputol-putol. Ikaduha, wala nimo masabti ang among libro. Nagsaysay ang among libro nga gihubad sa unang mga Kristiyano. Nag-refill ang among mga libro nga dunay mga Kristiyano nga naghubad nga ang Domingo ipapahulay, which is what magsulti ang among libro mauna ipahulay sa mga SDA. Di mo pasingilan si Juan. Ikaduha, inyong libro nga ingon, hindi mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon. Motuo pa sa mong libro kasi inyong libro. Sunod pa na. Okay. Next question, matot din mo akong giputol-putol. Sumala nini nga maong libro, 61, adlaw sa Ginoo sa dihang si Juan sa patmos na kamita og pananawon. Adlaw kadto nga igpapahulay. Sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad nining adlaw nga adlawng Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo pinadayag ulogis. Ako pangutana, kini ba si Juan apil ba ni sa mga Kristiyano sa unang siglo? Subak, apil gyud si Juan sa mga Kristiyano sa unang siglo. Ayaw siya lagi. Ayaw. Kategorikan mo ito'y pangutana. Huwag ka ikaw maman sa akong tuba. Sige. Ito paminaw. Apil lagi si Juan sa unang mga Kristiyano. Pero huwag magbantay si Juan o Domingo. Nga naman, nagsaysay lang ang maong libro na dunay mga Kristiyano nga naghubad na ang pinadayang ulogis Domingo. Wala mo yun ang among libro nga ang atong ipahulay ni Juan Domingo. Ayaw, katilibuha kang sabot ang among libro. Sunod pa ko na. Sunod pangutana. Matot nimo wala magbantay si Juan sa adlawng Domingo. Naa ba kay mabasa litra por litra sa New Testament nga nag-ingon wala nagbantay si Juan sa adlawng Domingo? Naa. Yes or no? Objection ko, Mr. Anong i-object mo?
Ako lang pangutana, stick to one ra. Mabasa ba nimo Biblia? Ang atong tema bro, Biblia o referensya. Tubago na ko ikong pangutana, Biblia o referensya. Okay, mabasa. Biblia o referensya. Ang inyong tema ay Biblia. Sige, pangutana ka karon sa Biblia. Sa pasok sa tema, may Biblia may pangutana. Wala siya ang inyong tema nakaingon diri nga yung Bible and references. So iyang pangutana ron, Biblia pa na. So wala niya iyon Biblia lang. Kasi yung Biblia lang. Iyang pangutana, naaba kayo mabasa ng ulit pa sa Biblia. Wala pa sa nangutana sa references. So sa Biblia pa lang. Kung naabag o wala, tumagon nimo kung naabag wala. Kay Biblia man o referensya, suod ba sa tema iyahakuan, Biblia man ang pangutana. So sa tumagon nimo pa. Tubang uy. Sayon sa pangutana. Kailangan tubag, mabasa gyud sa Biblia kung imong sabton. Ano man, ang Sunday observance, sumalas yung libro, panahon ni Constantino, buti pasabot, panahon ni Juan, walay Domingo ay papahulaan. Wala nabasa kung atong sabton. Ano man, inyong libro na sulti, Lolo ni Mutino. Ayaw balik sa Biblia. Kay Pablo, kamar ni Lolo ni Mutino, humanang ng Biblia. Yan, mangita ng Biblia. Sunod pa na. Next question. Mr. Moderator, ingon siya mabasa nga masabot. Karon, pwede bang makahatag si Brad Ralph Chavez akong buotan nga amigo nga teksto bersikulo sa Biblia nga mabasa nga masabot nga si Juan wala nagbantay sa adlaw Domingo sa Wala, clarification Mr. Moderator. Clarification lang. Ayaw so pagkatawa lagi. Kaya mahimong katawanan ng inyong kauban. Alban, clarification. Ang akong gingon, mabasa o masabot nga naman, mismo ang inyong libro nagsulti na ang Sunday observance panahon na ni Constantino. Buti masabot sa first century, panahon ni Juan, wala pa ang Sunday observance. Okay, brother, paminaw. Ang inyong gingon mabasa o masabot. So now, gigugol ka, kung mabasa mo kag masabot sa Bible, asa nga verse ang pangutana. Asa ang pangutana. Asa ang pangutana. Pinadaya ko sa Biblia. Ano? Sige, wait. Bago pa dito. Pagtuloy sa iyong kay pangutana. Yan sa Sa iyong Bible. kay pangutana, uy. Anong saba? Sa iyong kayo. Anong saba? Tumagon niya sa iyong mga pangutana. Tanawa din ha. Sige, Sa ako King iyon. James Version. Iyon ako. Iyon ako. Tubagon ni mo, iyon ako. Okay, good. Tubag, 1 minute. Okay, tanawa o. Sa akong version, kanit English version, Waki Domingo dire. Ikaduha, ang ilang mga libro nagsulti nga ang Sunday observance ayaw sa. Dito. Ikaduha, ang ilang mga libro nagsulti nga ang Sunday observance panahon lang ni Constantino. Buti pasabot nga ang Domingo dili mabasa sa Biblia nga balaanon kay nga naman wala man na balaan ni Juan panahon sa una nga first century. Kay nga naman 4th century naman sumala sa inyong libro. Ayaw pangita niya suwa. Okay, so Revelation 1:10 is the verse na gingon. Dayon mo the references. Okay? So next question ta, 351. Go ahead. Okay. Sunod akong pangutana Mr. Ralph Chavez. Matod nimo tumagi hatong tema specific kayo. Pinadayag Onogis. Naaba kayo mabasa sa pinadayag Onogis, teksto bersikulo sa Biblia, teksto bersikulo ha, nga ang mga Kristiyanos wala nagsimba o ipapahulay sa adlaw Domingo. Mabasa lagi. Tawa, wala. Ano man? Ay, hindi mo katawa. Mabasa lagi. Nga ang mga Kristiyanos, wala magbalaan sa nagpaulay. Ano man? Ang adlaw Domingo nga ipapahulay, panahon na ni Constantino, lolo ni mo. Sino ba utang na? Wala, oy! Mr. Moderator, ako siyang ikusiksamin sa pinadayag Onogis. Mangayo kong teksto bersikulo sa pinadayag Onogis nga wala nagpahulay sa adlaw sa Domingo ang mga Kristiyano sa si Juan. Nangayo no? Objection mo nangayo sa verse.
Version sa Biblia daw, wala ko no na. Okay. Revelation lang muna. Counter objection po, Mr. Moderator, ha? Revelation 1 tinatapos na. Ngayon ang version sa Bible, na naa-dito, nagka-problem na that the Christians are not observing Sunday, Sabat, sa Revelation 1:10. Any version ng Bible. So, mo yung objection ko, mo yung action. So, sige, counter. So, counter objection po, Mr. Moderator, kaya nga pangutan na ako ng itubag. Nga ang unang mga Kristiyano, wala lagi magbalaan sa adlaw Domingo, mabasa o masabot sa Biblia. Nga naman, sumala sa inyong libro, ang Sunday Observance, panahon ni Constantino. Buti masabot, na wala'y mabasa nga ang unang Kristiyano, nagpahulay Domingo. Clarification na. Okay na, next question. Sunod pangutan na, ingon mo walay mabasa nga mga Kristiyanos nagpahulay sa adlaw Domingo. Unya ang inyong tulogyan si Paul, si Pauline, John Pauline, nag-ingon nga ang mga Kristiyano sa unang siglo nagpahulay sa adlaw Domingo. Ako pangutan na, kinsay sakto ninyo ni John Pauline. Clarification, Mr. Moderator, kay humana maguna niya, balik-balik naman na. Clarification. Ano ba na? Ayo, para magkasinabura. Clarification, ano man? Imo na lang balik-balik. Niimo na ko nimo kanina nga ang maong pasahon na mo, nagsaysay lang, nga dunay mga Kristiyano naghubat, nga ang Domingo ipapahulay sa Kristiyano. Ang among libro pa, naghulag-hulag lang ba? Okay, sige, okay na. Kristiyano po, Domingo. Okay na, Ronald. Ingatan niya siya. Bisan pa siya may cross-examiner, bisan ibalik-balik niya. Balik ko lang kung inutuban. Para, bitso na ba? Kay, ibalik ang magkala, dili niya siya, mag-buot na wala yung rules niya, ayaw balik ang pangutanan. Pwede balik ko niya gano'n po. Same question, same answer. So, isa ito, bago mo or pass, kay balik naman. Ayan na, kaya si Gwanza. Nadog na tong issue, no? Ang iyang giingon 4th century ang pag-start nga mo pahulay o Domingo. Ang pautana sa diri sa Pikas, naa naman ang 1st century. Naa may 1st century, ang iyang giingon 4th century pa. Pero sa ilang libro, 1st century, ang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlaw Domingo. Sumoto ang, para masabtan niya ang pangutana ba kay nganong nagbalik-balik ang pangutana, kaya wala magmatuhog ang pangutana. Ang issue din himao. Ang Pikas sabi, 4th century ang pagbantay sa adlaw Domingo. Pero ang libro sa Sabadesa nag-ingon, 1st century na mahulay na ang Kristiyanos sa adlaw Domingo. So mo na iya pagutan na kaning para makasagot ka, sumala dito ang unod sa iyang question. Namakak pa ng inyong libro. Ikaw na may namakak ng Mr. Moderator. Hindi mo libro ka. Okay, balik. Atong laro. Kung saan kita pangutana. Ang ako pangutan na, ingon ni mo nga 4th century. Ang ako ayaw mo ingon ganun na 4th century. O niya, sumala sa inyong libro ni John Pauline, sulod dyan sa Seventh Day Adventist Church. Ang imong ingon 4th century, ang inyong libro 1st century. Ako pangutan na, kinsay nagtugaan ninyong tinuot ni John Pauline nga inyong tulodyan. Kami laging duha, nagtugaan sa tinuot. Bro, majority time kay objection lang to. So, magpahibal lang to. Pag-upang hindi na kailangan ha. So, objection mo to siya dahil dibalik niya ito. Tumagon niyo mo. Kinami tumagon niya i-play ba? Okay, hindi nga naman yan. Dayon atong advice no nga din sa table, wag gyud mo duol dinhi. So, dong palihog palayo. Ayaw influensyahin. Ang mga moderator. Ayaw may ogtodloe sa among role. So, ayaw. Dito ka, isko ka. Wala kay partner ni sa table. Ayaw na ka na imong kauban. Di palayo, di distansya. Kaya niyan din niya, mag-adit ani sa table, ang may authority din niya, kami as moderator. Tapos kini among gi-moderate na. So ikaw, as outsider, ayaw ni influensahin. O lagi, pakayo lagi. Ayaw sa pagsamo. Kaya kami niya sa table. Order ang ato din eh. Tinahod ng moderator, point of order. Ang among tema, walay ang kampanya din eh. One-on-one debate na eh. Sorry kayo nga. Pero muhang yun nasa kuha, napapangani mo si Raul, okay na kayo.
clarification na. One on one depende. Sa panahon na dapat nagduol nimo, masigunhong nimo may di pala. Pero kung naan mo duol na pala. Pasamot ni Bro Paul, dili bawal na donon ka mo, na bawal. Ang bawal kay si moderator. Moderator kay habang nagduan. Okay? As moderator, kabalo ni. Okay? Now, I want to know, kabalo ni sa among gihimo. Okay? Yeah, kabalo ko lagi, pero I want you to know, kabalo ni moderator. Okay, number 1, una sa tanan, as moderator, kabalo ni. Mga debatidor sa ni. Okay? Para makasabot mo ka. Nami rules. Ikaw, wala. Nami rules. Rules na mo. Ikaduha, akong explain kanina kung matuo ba sila na mo. Alright? Ingon sila, yes. Okay? So, kapag kami, pwede may kinahanglan ko na Now, the question is, balik sa issue, ang question niya, sports century bro, third, ingon ka, Constantine. So, 4th century. So, iya is first. Ang iyang ibasa. So, the question is, kinsa punoy nasayo ninyo? Kinsa punoy nagtugay sa tinuod, John Paul ningingon nga 1st century or imo nga Constantine nga 3rd century. So, pangutana, wala na ang objection. Ang pangutana na po as a moderator, kung bago sa mo or dili. Objection ang tumiya nga. Counter ka. Go ahead. Ako nga bilang gitubag ka kanina, nakana siya nga statement, nagsaysay lang ang maong libro, madunay mga Kristiyano nga naghubad, na ang Domingo, ikapahulay. Nagsaysay lang nagtutba ang maong libro, pero kana siya nga statement, dili na, dili pagtulungan sa SDA na ang Domingo ikapahulay. Yes. Bro, actually, kung gisa-isa yun as counter, wala na ang tagtubag. Okay? So, walay anay. Yes, that is correct. Correct. Kung gibalik lagi, ako na nagitubag. Bisa gibalik pa niya ka na po, that is his one. Iyahan ng style, huwag may bawal balikon. Okay ka? Bisag balikon ninyo kabainte, huwag ito ay bawal. Kaya gibalik pa niya pamutang na balikon na sa limang tubag, diretso mo data. No? Kaya huwag magkahay sa'yo, wala siya nalabag. Ang iyang isyo, ibalik. So ako pamutang na balik, tubago ni mo or dili, next question ka, hindi mo tubago. Tubago na ako, Mr. Edwin. Okay, sige. Nyara, tubago niya. Iyang pamutang na is, kinsay na sa iyo ninyo. Inyong libro ba? O ikaw, kay third, fourth mo na, iyang first. So, tubago na ni magkakagunikan, dayon, explain 1 minute. Okay. Ang sakto, ako o siya. Okay. Ano man, imo laging isayong pagsabot ang maong basahon. Naghulag-hulay lang ang maong basahon, na dunay mga Kristiyano nga mihupad ang nipahulay ang Domingo, ilang gihupad ng pinanepologist Domingo. Ilang itong kabubuton, dili kabubuton sa Diyos. Ikaduha, wala sila sugua. Ila-ila na to. Ikaduha, likon ang among libro na nagtagman na ang Sabado, adlaw ipahulay sa Kristiyano. First century ka. Pero ang inyong libro, nagsugo, nagtukan, nga ang nagsuguan ng Domingo ipahulay si Constantino, dili ang Diyos. Mas mutuo pa ka sa among libro kasi inyong libro. Sunod pa na. Okay, time pause, 1 minute 50 seconds. Di ba, itubag pa, hindi sunod-sunod na, wala man na problema na. So, that is, reminders lang ba, kung hindi sunod na itubag, okay na. So, 1 minute 50, meaning, one last question. Okay, 1 minute 50 man 1 minute man yung answer. Pero depende, yung itubag yung nagdali ra, di na pa mabilin, okay ra. So, question the next, 1 minute 50 seconds, bro. Question. Matod nimo nga wala sugua ang mga Kristiyanos nga mopahulay sa adlaw Domingo. Nya matod nimo walay Kristiyanos nga nagpahulay sa adlaw Domingo kay 4th century pa ang pagpahulay sa adlaw Domingo. Sunod pa utana. Sumala sa inyong giya sa pagtuon sa Biblia. Ingon din. Apan ang punto ko kining usugilanon nga sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo. Nga sa panahon ni Pablo bisan sa Intil ang mga iglesia nag-usap na sa ipapahulay ngadto
ato sa Domingo, ingon nga usa ka adlaw nga pagsimba ako pangutana. Kinsay nag-usap sa panahon ni Pablo nga ang Domingo mao ang adlaw nga ipapahulayon sa pagsimba. Kristiyanos o dili? Tubag, Kristiyanos na supakiro liwat nimo. Kung kasama na, Arman, sumala sa inyong libro lagi, 4th century na ikaduha, ang among leksyon, tanawa, Mr. Director, ang among leksyon, dugang na sa pagtuo na ay mga pangutana o tubag, ayaw iputol-putol, na explanation, nganong iunana ang pagkasulti. Ikaduha, huwag kinagong masabte, sabta iyong libro, nga ang adlaw Domingo, ipapahulay, hinimo ni sa numero ni Motino, dili ang mga Kristiano. So, napangutana. Okay, so pagpaka na po, that is the time sa cross-examination. Okay na kayo, problema. Alright, so mga next part na po, the last part is conclusion or summary. 5 minutes. Okay, 5 minutes. So 5 minutes, unahon na sa negative. Roll out conclusion. Wala ni objection ha? Okay, wala ni objection. So roll out na 5 minutes. And then si Bro Stelwart may mutapos. Ako lang hangyo, ganing ugnay mga puntos na pinadiri karon. Ayun na lang amin kanang dili lang ato, dili lang kami cheer, unya na lang iguman para dili siya misturbo. Okay, silang duha. Unya na lang makuha nato. Atong pasagdaan ng 5 minutes sa ato ang negative nga mo present sa iyang summary or conclusion. Are you ready, Ralph Chavez? Okay? Ready? Okay, go ahead. Daghan kayong salamat, Mr. Moderator. Daghan kayong salamat, Mr. Moderator. O niining kahapon noon mga higala, ang akong kaambang dito lagi mikupot sa amo ang leksyon. Ang among leksyon biya sa pagtuo na anay mga pangutana og tubag. Katong iyang giputlo, iyang atong giputol-putol. Listen study gani pagtuo na namo. Ikaduha, dili stand namo nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Ayang pangutana, first century na naman lagi. Katong mga Kristiyano nga supakiro. Kay sumala sa among libro, katong nabahulay og Domingo, supakiro to. Kay sumala sa Biblia, inyong libro, Biblia. Wa may record sa Biblia nga ang mga Kristiyano na mahulay og Domingo, katong mga supakiro na mahulay Domingo. Pero katong matinud-anon sa Ginoo, nagsunod sa adlaw ipapahulay nga gitudlok sa Biblia, wa gyud ko magpahulay og Domingo mga higala. Ikaduha, tanawa ha, ako na ni-clarify. Ang akong statement ug ang iyang mga libro na mo nga iyang gamit, wa gyud ko magka-contradict. Nganuman mao ni siya, naghulagway lang ang among libro nga dunay mga Kristiyano naghubad nga kanang Domingo ipapahulay. Sa gikaingon ko na kadto ng mga Kristiyano nga supakiro lagi. Ikaduha, walay record sa Biblia nga ang gipahulayan ni Juan Domingo. Ikaduha, tanawa yung libro nagsulti nga Constantine made Sunday a holiday of rest and worship. Constantine gani. Ikaduha, katong iyang gipanggamit mga higala nga naay Domingo, bogos ko nga translation. Ano nimo ka bogos? Wala to sa original na Greek manuscript. Walay Domingo ang original. Mao bitaw nga nagingon ang ilang libro, 4th century na lang na. Wala may Domingo ang original. Ikaduha, walay footnote ang original. Mao na nga nini mga taknaa, huyang kayo ang pagpabarog sa tima sa affirmative. Ato pa din atong tanawon mga higalit ha. Ato rin tanawon sa page 228, ilahag na pa din libro. Page 228. Atong tanawon 228. Ingon dire, according to Father Dimanche, inyong libro ha? Nagingon, Father Dimanche, ingon dire, Sunday is imperial days of emperor worship. Ang Domingo kuno, mga higala, mato pa din is imperial days of emperor worship. Mauning adlaw nga ang mga ginsakupan, ilang simbahon ang ilang emperador. Kaya naman, kining Domingo, gikan maginis pagano kahulay maning Constantino.
nga gi-adapt sa mga Katoliko, sumala sa inyong libro. Ikaduha, akong balikon, ang among libro, wa kinakulaban niya. Nahitabo lang na nga nilaban bunuhay niya, kay iyang gipang putol-putol, iyang gichap-chap. Sa badis ka makakasauna, unya wa ka kasabukan ng giya sa pagtuon, lisod study kami. Study na sila kung diindikan ang Domingo, pero wala mo uyo ng among libro na ang Domingo mamuyad lang ipapahulay. Ato paging parehunan mga igala. Lig-on ang ilang libro na ingon nga nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Wa tagay ko kapakli o uban nga mga libro sa Biblia. Uban nga mga libro. Ilang pag pasahod? Ingon dali. Dili sa page 9 utre, ang paragraph 9 utre. Hinumdumi balaanon ang adlaw sa pahulay. Ang gihatag na bersikulo, Exodo 20 bersikulo 8. Sagad, gihubad alang sa mga Kristiyano, balaana ang adlaw sa Ginoo. Unsa pagkausaa? Nga ang adlaw sa Ginoo sa inyong libro, retirado sa Exodo 20 bersikulo 8. Pero ang inyong Revelation 1:10. Karon, napag yun. Mingon mo nga, Hudyo man na. Unsay Hudyo? Ingon dire. The power of New Testament. This is the Sabbath from sundown to Saturday, from sundown, Friday sundown to Saturday sundown. Ang iyang tema mga higala, huyang lagi kayo. Kunya, ikaduha, mas daghan og libro niyang gibutang sa misa. Ya kargado pag yung libro nila. Mao naman ining mga taknaa ang affirmative. Akong amigo, bagsak sa tima nga ang pinadayag uno G's. Adlaw ipapahulay, adlaw Domingo. Wala. Nabasa sa mga bugos, pero sa ilang libro nagsulti, ilang libro. You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Di ba, Sis Talwan? Wag yun. Mamauling na dinhi, taga-dinhi naman ta, nga dala ang kadaugan, mupauli ang akong amigo, nga dala ang kapildihan. Ay, dalang talag. Time. So, salamat. You're on sa inyong conclusion nga 5 minutes. Okay, mo to? Huwag palang pag-react na, mga stay ka rin. Alright. So, karoon, ang affirmative mo, conclusion siya, summary siya 5 minutes set. Okay, paminaw na po, 5 minutes, go forward, go ahead. Okay, may hapon sa tanan. Gibalik-balik yun sa atong pinangga ang the faith of our fathers. Pero di siya anas. Ang ibabaw sa maong paragraph, ingon din kung atong i-atras ang iyang gibasa nga faith of our fathers, now the scriptures alone do not contain all the truths which Christian is bound to believe, nor do they explicitly enjoin all the duty which is obliged to practice. O niya, atas kita gamay, the Catholic Church correct teaches that our Lord and His apostles incalculated ikimulaban ng the faith of our fathers. Di mo, kay correct ba na yung Catholic Church niya? Sakto ba na ng Catholic Church na incalculated? Dala ko na mo kung siya na incalculated. Okay. Matod pa nimo nga walay mga apostolis daw nga nisimba, pero ang ilang pasahon sa Patmos ang unang mga Kristiyanos yun. So kining mga apostoles, krusing apostoles, sumusunod ni Kristo, unang mga Kristiyanos din. Unang mga Kristiyanos. Kanya ingon niya, giputol daw na ako ng libro ha. Pwede ba kumuduol din kung agwabang giputol? Akusasyon na lang na iyaha. Haron na nga, dili siya maulawan sa maong debate. Ingon na lang sa akong giputol. Ingon din period. Sugod ko sa period man ang first stanza, first paragraph, diyan na po ko sa second paragraph. Ingon din apad ang punto mao nga kini nga asoy sagad diskutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo bisan sa hintil nga mga iglesia, panahon ni Pablo o sa mga hintil nga iglesia, nag-usap na sa ipapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usa ka adlaw sa pagsimba. Period. Next stanza na po. So wala po lang. Alipay na lang ito sa akong amigo kay para medyo dili ulaw ba.
pero pagbigyan na nato kay pinangga man ni nato. Ingon ini maong Biblia, kini gitawag og a paraphrase of the New Testament. Acts chapter 20 verse 7. The life of the 7 to 8. The last of the 7 days. Ang paglabay na sa ikapitong adlaw. That we studied there was the first day of the Jewish week. Unang adlaw sa simana sa mga Hudyo. Aton pa. Appointed by the apostles to be the Christian Sabbath. Klaro. Or Lord's Day, memory of Christ's resurrection. Pertil karuha, oy. Ha? So, kasabot naman nga nani, ipag-debate na siya sa moderator kanina. Ikin-ikin din siya nga, dili siya sige pa siya tanaw sa oras. Dugaya mahuman sa oras. Dugaya, malatusan mo pagkuhan eh. Oh, nakita na ko sa akong katbang, nabalangkan din siya, taas ang oras. Sige, sagligit sa oras, ano? Oh, mahadlok siya sa mga pangutana. Mahadlok siya. Ang Calvary Catechism, dugay kayo na yan na. Ang Calvary Catechism, dugay kayo yan ito baga. Iya kong kayo usahan nga ako'y namutol, pero siya namutol ay page 50. Ingat din eh. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Ingat din eh. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church and Council of Laodicea changed the solemnity transferred to Saturday to Sunday. So, boss, what is the third commandment commands? The third commandment command, sanctify Sunday as the Lord's day. Klaro kaayo. Ubos mo yun, ubos. Ato kayo padayon. O ako na motol, siya na motol. Ikaw din sa ubos. What does the third commandment forbid? Wala na. Mara to. O niya, ang iyong gibasa ng history, wala siya kasabot. Ang iyong gibasa, dili ecclesiastical law, kundili civil law. Kung sa palang ingon sa history niya yung gibasa, pag ingon ka ng civil law, pamalaod sa gobyerno, dili pamalaod sa simbahan. Kag kung ingon sa ecclesiastical law, mapildi ko ang ibatiha, pero man, mauna nga karon, wala nakatabla ang akong amigo. Pabilin nga nagbarong ang tima, wa sa katabla. Atong, tayo na. Okay, dagang salamat. May hapon na ito lang, dalang ito. Okay, dagang salamat, Brother Ram and Stalwart. Mayong hapon once again, salamat sa inyong pag-ari.